Nah, pass. Selamat. Pastor Brian, sapa confirm? Okay, so before tama ba sa gusto itong first session, so update ka ba no? Natay upat ka session today, from first session to fourth session, and then magadala sa first session ako, yours truly, and then sa second session si Pastor John, sa third si Pastor Bob, and sa fourth si Pastor Roy. Okay, so before tama ba sa gusto itong first session, if you are a believer in the Lord Jesus Christ, be sure you have name or sins privately to God the Father. One again of the first John 9, if we confess our sins, He is faithful and righteous to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Then be in fellowship with God, filled with the Holy Spirit, and ready to learn Bible doctrine. One again of the John 4:24, God is His Spirit, and those who worship Him must worship in spirit and truth. So magagahintang mga pila ka segundo makiksunan, magagamit na sa rebound technique. Pagsagot na. Yung magampo ito ang makiksunan. Father God, thank you for this day. Thank you for this opportunity. Ang mga taon sa mga pulong sa Ginoo. Salamat, Ama, sa mga kanakan na naadili karon. Napasitive na ako ng Panginoon sa mga pulong. Ama, itulgan ako ang mga connection na mo. Hindi kayo nakadisturbo sa mga sa pagtuon sa mga pulong. Itulgan po na ako mga magtutulong karon. Na limitado lang mong sila. Limitado lang mong ako. O tugyan ako ang malamit spirit of God, siya mismo ang mag-guide sa mga ng matatudlo ng truth. Man, hindi kini maging useless, kundi maging reward ako kini sa mga isa. Tinintan lang ng tugyan, tinintan lang ng kasalamatan, pinagi sa powers of spirit to the name of the Lord Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Naingbuntag mga kaisunan, to before tayo magasugod, magabasa ng Hebrano, Kapitulo 4, versikulo 12, dili na gayon kaya pulong sa Diyos, buhi o magkaliyaw o gamhanan, labi pang maait, sa espada maduway sulam, o mundulot niya ito sa hinagbuhat sa kalang espiritu, sa mga lataan o sa mga kayukan, o mutungkad sa mga nahuna, o katuyuan sa kasing-kasing. Sa ikanawa Timoteo, Kapitulo 3, Sikuli sa isa sa 17, at imbong ang kasulatan itugas sa Diyos o may kapustanan, alang sa pagpanulog, alang sa pagpamanlong, alang sa pagpanulid, o alang sa pangmatuto sa pangkamakarong, araw ang tao sa Diyos mga himpit, masilangkapan, alang sa tanang maayong, pulhator. O sa kadoan Timoteo, Kapito 2, Bisikulo 15, maling kamuti pag-ayo, ang papakita sa inyong kagalingon sa tumbangan sa Diyos, ingon nga iyang himutan sa kapag sa trabaho na dili kinang lang magkakaulaw na sa ustok pagi magkaparunglo sa pulong sa kamatora. Okay, may buntag sa tanan, may buntag ang Pastor Paul Lagoy. Good morning. So before tayo magkapadayon sa itong topic, which is napag-apunta sa preparedness for battle under ta sa book sa Follow the Colors, mag-review taga dyan, makisa na, mag-recap taga dyan sa itong mga discussion para sa refreshing, para sa tawa. Okay, so nanatan na rin sa ang atong topic karon is na nasa crucifixion synonym. Pero mag-recap ta for previous ng mga lessons under yapon siya sa preparedness for battle. Okay? So, sandiyan kita nakasabot na sa importansya sa doktrina, then mga kiksuan, we are ready for battle na. So, we are prepared for battle. So, remember mga kiksuanan, okay?
There are several biblical synonyms that apply to the mature believer who is prepared for battle. And kaya mga synonyms makikisugnan, nag-iisugot kita siya sa pagiging prepared sa pagigira na ito sa kalimutan. Dati, three major enemies makikisugnan. One siya ang world, which is one ang mga wrong priorities. Okay? Nakapod na rin ang flesh, muna itong old sinful nature, muna siya nag-attempt sa tuwa. Remember na siya area of strength, which is human good, and area of weaknesses, which is human bad. Yeah, ang last, muna siya ang demons or Satan. Muna siya nag-attempt sa itong mga false teachings. Okay? So, we can overcome this kind of enemies na reasonan if we are prepared. So, kana ato nang i-discuss, first, i-discuss ato ang language synonym, which is, ato gitunan ang duha ka Hebrew word na chokma of means duck. Okay? Chokma means wisdom, and wisdom means tabernacle. Okay? Dari ang lugar kung asa ang holy, no? Holy Spirit nagpuyo during that time sa tabernacle. Pero sa tong panahon karon, we have the verb epignosis, right? Which is ato nang gitab sa itong full knowledge. O kana siya makita, mga eksonan makita ato sa atong right-long mentality. Okay? So di ang doktrina, ang word of God, ipo nang gituhan, and then na siya gitawag na ito transfer, operation Z. O may mo siya full knowledge. So muna siya makiksonan, may mong prepare that isa ka mature believer because he has or she has a full knowledge. Okay? Of course, he or she had knowledge of the Word of God, doctrina. No? Then he or she became the soldier who is prepared for battle. So, mato siya ang language synonym. Ang ikadua na itong itunan, ang theological synonym. So, synonym marisunan, may ngunta synonym, this is a same concept sa mga matured believer. Nahimo silang prepared for battle. So, katong theological synonym ng reasonan, mabasa to sa James chapter 4, verse 6, kung may duman ninyo, ang giingon na, but he gives a greater grace, therefore it says God is opposed to the proud, but gives grace to the humble. So, greater grace, makisunan, denotes the phase in the believer's life in which divine blessings are realized to the highest degree. So, nag-isigot ni siya, magsunan, ang he gives, nag-isigot sa Holy Spirit. No? With nag-isigot siya sa Holy Spirit, it's a reference to God, the Holy Spirit. And God opposed the arrogant, the believer, magsunan, which he is in the influence of the Satan, because siguro wala siya nagatubo sa Tertonon. So, nag-oppose ang Ginoo. So, it talks about the believer, mga reksonan. If a believer has a greater grace, then the God, which is the God the Father, will give him blessings. Manang ginoon niya. God is supposed to brought but give grace to the humble. So, it talks about doa ka Trinity ang naghihok na rin makisunan. First, the Holy Spirit is the one who gives us greater grace which we can understand the Word of God. O sa diyang nahimo na tap super grace, then the God the Father will bless us. Okay? Will prosper us. Because of our attitude of being humble. Okay? So he is most productive in the spiritual life. In this status, makisunan, we call it the super grace, no, or spiritual maturity. So the mature believer is prepared for battle because of his status of super grace. So once we are in the super grace status, makisunan, then we are prepared for battle. Okay? Number three, ato po ito, the priestly synonym. Now, the priestly synonym, makisunan, concerns the construction of an altar of the soul. So remember, makisunan, altar, we need to build our altar. This is a spiritual altar. Makisunan. Okay? This is a spiritual altar.
Kung nag-isigot kini siya, we cannot sacrifice our lips, our life, without an altar. Okay, so, sa unang panahon makisunan, in time of Levitical priesthood, they build an altar, physical altar. And after that, they sacrifice their animals. That is the way they worship God. That's the way makisunan na naga ang inlang priestly na responsibilities. But in our time, pero gitawag tag royal priesthood, dili na ka na ang pamaagi sa atong sacrifice. No? Kung dili, kailangan na mag-build sa atong altar in the soul, we can only build an altar in the soul once we have a doctrine in our soul, makikisunan. So we must build our altar first before we can sacrifice. That is the right doing in the right thing in the right way, makikisunan. We cannot sacrifice our lips, our thanksgiving, our petition, our life to God without building our altar. So our altar big sonan, this is persistent, consistent metabolization of Bible doctrine. And that's the way we can build our altar. And after that, then we can sacrifice our lips, our life, okay, our thanksgiving, our intercession, our petition, our praise. So that's the way makiksonan yan dapat natin yung duman the method. Okay, first we need to build our altar. So that's why makiksonan, the mature believer is prepared for battle because his altar on his soul or her soul was built first, and that's why he or she can have a right way to sacrifice his life, his lips, his thanksgiving, his praises, his petition and intercession. So we need to build our altar first. So the mature believer, since he or she already built this altar in his soul, remember, atong altar sa atong soul, muna itong right law of mentality. Once nag-build na itong ladra, it become the itawag na ito na siya o super grace nga magtotoo, then we can prepare for battle, okay, so then. So muna siya priestly synonym. No, we need to build an altar first. We can only build an altar through consistent, persistent metabolization of Bible doctrine. And then number four, the building synonym. So kanya nag-implies na siya sa makisunan sa edification complex of the soul. Remember itong topic sa edification complex of the soul nga ginatudlo sa itong mga pastors? No? Si Pastor PD, ang niyang na siya ilain niya purmaan eh. No, nagsugod sa grace orientation, and then master of the details of life, relaxed mental attitude, then capacity for life, and then inner happiness. So, same concept sa ginatudlo ni Arbitim, which is nagsugod siya sa, of course, same, no, ang foundation na ito, ang Holy Spirit, pero ang first floor na lang is doctrinal orientation, and then second is humility or teachable attitude, muna kang Arbitim din. So, third floor na personal love for God the Father, which is, that is motivation, and then in personal love for all mankind, that is functional virtue, and then ang fifth floor, sharing the happiness of God. So, same concept, mga kingsonan, na ginatudlo ni Pastor Eddie nga sa edification complex of the soul o ni Arbitim nga edification complex of the soul. So we need to build makiksunan. And we can only build makiksunan if we have the right pastor teacher. No, manangin mo sa Ephesians 4:12 for the equipping of the saints. And the Greek word katartesmo means to train and equip for combat. So we, as pastor teacher, we have a responsibility to teach the rightly dividing the word of truth to our members, to our congregation. So sadyang ang mga members pakikson, magatubo sila, then na ay mga pipila nila ng mahimong pastors, lalo na sa mga lalaki. O sila makiksonan, magiging pastor in the future, o sila na po na magatudlo makiksunan sa mga matutuo na may mo ilang congregation. So
That's why makigsoon na isa ka pastor teacher, gitawag ito na siya specialist. No? A pastor teacher is a specialist gift because he not only trained here members or his, he not only trained his members, but he also trained those members na naigip of pastor teacher or in the process of training. Okay? So, kanyang edification from the Greek word oikidomo, no? Means it refers to edification, na, for the purpose of edification, makisunan. So, kinsa ang ma-edify ang mga magtuto in the local church. They are called the body of Christ, which is our relationship to the Lord Jesus Christ. We are body of Christ as members of the royal priesthood on earth. So, in building San Marisolan, we need to build our edification complex of the soul. So, we need to have a teachable attitude. We cannot build our ECS without the teachable attitude. So, the mature believer Marisolan is prepared for battle if he or she builds the edification complex of the soul. Muna mabasa ito sa Ephesians 4:12 o sa Ephesians 4:16. So, katong sa Ephesians 4:16, makaisunan, nag-esbuto siya sa metaphor nga joint, no, sa itong lawas. Diba? Kung mabasa niyo yung Ephesians 4:16, nga nagingon na from the whole the whole body being fitted and held together by that which every joint, no, kanang joint na ang reason, it talks about the responsibility of a pastor teacher. They are the joint on the body. Okay, sila ang nag-connect sa mga magtotoo according to the proper working of each individual part causes the growth of the body for the building up of itself. Now, once we have a right pastor teacher makaigsoonan, then we can build our edification complex of the soul. But if we have no right pastor teacher, then we cannot build our ECS. That's why makaigsoonan, mga members na to, kailangan din natin sa tudluan in the right way, doing in the right way the right thing, which is the protocol of that of God. Because that is our responsibility as a pastor, that we need to build them, to train them, to edify them. So, kung sila, wala sila yung pastors nga magatudlo, mga eksulat, in doing in the right thing, in the right way, which is the protocol of that of God, then they cannot survive. They cannot prepare for battle. They cannot attain the super great status or achieve the tactical victory which is in the highland realm. So, kita, sa galang din na address atong basic pastoral training are pastors. So, we need to maintain our dedication na ang atong itudlo sa atong mga members at atong congregation is rightly dividing the word, which is the protocol plan of God, which is doing the right thing in the right way. Okay? So that's why makiksunan in the preparedness for battle, if the members of the church is have the right pastor teacher and that pastor teacher is doing his responsibility as a priest, then makiksunan he can or she can be victorious against this battle sa kalibutan. So that is the itawag na to na siya of building sunni. No? It implies the doctrine builds in the edification complex in the soul. So remember, we have the foundation, the Holy Spirit, and then the first floor, doctrinal orientation. Then the second floor is humility and teachable attitude, which means makaisuna ng isa ka members or isa ka magtuto, pag na siya humility or teachable attitude, then he can build or she can build this edification complex in the soul. Because without the teachable attitude makaisuna, it's impossible for him or for her, no, na mag-build siya ang edification complex in the soul because wala siya humility, wala siya teachable attitude. So, manang ang humility makisunan, mawala na siya ang pinaka-importante sa isa ka magtuto para masabtan niya ang minatundo siyang pastor. O, kung sa to ang mga pastor, kailangan tag-humility sa itong inner authority, which is ang Holy Spirit, para masamta na ito ang kung saan ginapasambot sa Holy Spirit, sa samtang nag-study ito sa Word of God, so that
may share na to sa to congregation. Okay? So, mo na siya ang building sa name. The mature believer is prepared for battle because he or she builds the ECS, the edification context of the soul. And then, number five, itunan po dato ang the time synonym. So, the time synonym, mga kaibsunan, express the praise of making the most of your time. No? Making the most of your time, mga kaibsunan, or every opportunity because the days are even. Remember, mga kaibsunan, God has given us opportunities here on earth. No? First, toward God, and then second, toward unbelievers. Okay? So, toward God, makisunan mo nang gingon na sa Ephesians chapter 5, verse 16-18. No? Making the most every opportunity because the days are ever evil. Therefore, do not be foolish, but understand what the Lord's will is. Verse 18, do not get drunk on wine, which leads to debauchery. Instead, be filled with the Spirit. So, the purchase of time, makisunan, is the tactical victory in the angelic conflict. So, redeeming, makisunan, since the moment we believe, God has assigned us the amount of time after our salvation. So, diyan kita na yung magtutuwa, makisunan, gitagaan tag amount of time. No? There are allotments of time. Nagihatag sa tuwa. For example, there are allotment of dancing, allotment of dying, allotment of different things, mga kaibsunan, allotment of marriage, allotment of job. So there's always allotment of time each believer, mga kaibsunan. But the capacity to enjoy these things, mga kaibsunan, is only based on doctrine. We cannot enjoy this allotment niya gatag sa ta if wala tayo doktrina. Mo ng mga magtutuo, mga kaibsunan, pag na-overwhelm sila sa mga inganing ng mga allotment, kining mga pleasures outside sa plan of God, then they have no enjoyment, mga kaibsunan, because nawala na sila sa right way, which is the priorities, the Bible doctrine. So remember, mga kaibsunan, time is assigned each individual, especially sa mga magtutuo, to purchase allotment of time. We can only purchase allotment of time, makikisunan, with doctrine. No? So, the allotment of time can only be purchased with doctrine. There's no other way, makikisunan, that we can purchase the time, the allotment of time. No? Dili pinagi sa kwarta, dili pinagi sa atong effort, no? Dili pinagi sa atong pag-disiplina sa itong time, no? No, we cannot purchase time doing that. We can only purchase time through doctrine. No? Doctrine is the medium of exchange where time is concerned, makisunan. We buy time with doctrine in our soul. So we have only cash, makisunan, on the realm of as far as God is concerned. And we have the capital, which is the buy time. It is the Bible doctrine, makisunan, that gives us the capacity for life. So without Bible doctrine, makisunan, then we cannot enjoy the capacity of life, especially if allotments of time, nagyatag sa Ginoo sa to, itong allotment of time sa job, allotment of time for our family, allotment of time in our pleasures, we cannot enjoy that. Because we can enjoy only that if we have Bible doctrine in our soul. So, muna siya, no? Toward God. And then, toward unbeliever, manangiging sa Colossians 4:5, be wise in the way up toward outsiders. So, it talks about unbelievers. Make the most every opportunity. So, parang act, marisunan, we be wise in the way up toward outsiders means walking. No? Be walking. No? This is used, marisunan, throughout the scripture to indicate the way of life, lifestyle, pattern of life, modus vivendi, so, and modus operandi. That is walking. Okay, kung nakadungog mo sa teaching ni Pastor Jim Brettel, his discussion about walking, no, the modus vivendi, modus operandi. No? Modus vivendi, which is the way of life. Modus operandi, this is the operational,
no? The operationals na to sa atong Christian life, the application. Okay? So, makikisulan, walking. O, we becomes the members of the royal family of God and continues into the present time. After our salvation, our status of becoming the royal family is continue until this time. Okay? Eternity man yung ato pagiging royal family of God. So, the royal priesthood, makikisulan, has the responsibility. We must produce the action during sa atong panahon karon, during sa atong age of grace na panahon. So this is a command to each individual, especially sa royal family, that to be walk, no? Walking. It is a command for us. No? So walking, be wise in the way you act toward outsiders, making the most of every opportunity. So keep walking in wisdom. Anong wise na means wisdom. From the Greek word Sophia means wisdom. This is imparting sa royal priesthood makagsuanan through the doctrine resident in our soul. So means kung natay doktrina sa atong soul, then we have Sophia, means wisdom, application, redeemed application, launching pad of all the doctrines that we understand. So that is the time synonym. Once we have the time synonym, no, the mature believer is prepared for battle because of he or she making the most of his or her time. He or she uses of the opportunities God has given to him on this earth. Toward God, which is we read in Ephesians chapter 5, verse 16 to 18, and toward unbeliever, which is in Colossians chapter 4, verse 5. So the believer, Markison, is prepared for battle if he have the time, no, making the most of his time. And, oh, we can only making the most of our time, Markison, if we purchase time. And we can only purchase time if we have the Bible doctrine in our soul. Okay? So toward God, when I'm in Ephesians 5, 16 to 18, no, the tactical victory, we can purchase time, which is the tactical victory in the angelic conflict. And toward unbeliever, which makes on walking. No? Keep walking in wisdom toward outsiders, which is unbelievers. Okay? Kay kana magud sila makigsuon nagatan-aw na sila sa tuwa, no, the unbeliever need an information and kita ang source ana. O once makigsuonan, we can only be a source if we have the, if we are walking in the right, doing the right thing in the right way, means we have the sophia, wisdom. O we can purchasing time, obviously makigsuonan, it talks about that span of our beginning for salvation and it concluding at the rapture of our physical death. So this is the certain moments of our of the period of our life, makaigsunan, sa diri sa kalibutan, as a believer, who have the opportunity to be a witness or commanded. So in to unbelievers, makaigsunan, we can purchase time, become a witness to them. No? Katong toward God, we can purchase time through Bible doctrine. But toward unbelievers, we can purchase time to become a witness. No? When we share about the word, the gospel of salvation, that's the time we can purchase a time of excellence. So this is the time synonym. The believer is prepared for battle because he or she making the most of her time, first toward God through doctrine, and second toward unbelievers through witnessing. Right, through witnessing. Okay, so number six, the central control synonym, dirita nagtapos last week. So it talks about Ephesians chapter 6, verse 10. No, it talks about the inner authority in our soul, it talks about the Holy Spirit. Marisona, no, so the mature believer is prepared for battle because of he or she know how to use his or her supernatural status or state, which is under the influence or the authority of the Holy Spirit.
So this is important makisunan because the central cultural synonym, our inner authority in the soul is the Holy Spirit. Makisunan. So without the Holy Spirit, we cannot overcome our enemies. Okay? But the Holy Spirit, makisunan, nagadepende lang siya kung unsa ang nasa tong, sa tong kalag, sa tong soul. Dili ang Holy Spirit mo kay Sir, sa diyan mo ta magtuto 100% knowledge ta about sa doctrine. No. He cannot do that because gitagaan niya punta og time or freedom o maski magtutuo na ta kung mo continue ta sa pagtubo espiritual ng ordeal. So the Holy Spirit makisunan pag positive ta, he make the spiritual things understandable. Pag dili ka positive din, we cannot understand. Especially if natay sala, wala to nag-rebound, na to nag-gamit sa operation recovery. Okay? So once mga Islam are clean in front of God, then the Holy Spirit can function. Then what we discuss today, what we learn, it becomes clear to us to the spiritual phenomena or pneumaticus, and then we believe that information, and then that's the time matransfer siya sa atong soul, or altar of the soul, which is mo na siya composed sa seventh stream of consciousness, o ma-store na lang atong mga natunaan, mga doktrina, mga vocabulary, mga categories. Okay? O, makisunan, ang Holy Spirit, dira siya mag-base kung unsa ang nasa imong right of mentality so that he can function sa atong maka-influence siya sa atong Christian life, no, walking in our Christian life. But without doctrine in our soul, makisunan, even you are in the state of spirituality, then dali ra ka dira, dili ka maka-function kay wala man kay doktrina sa imong kalam. Okay, mo nang consistent kita o persistent kita mga sa magatuon sa pulong sa ninyo. So this is the central control synonym. It refers to the inner authority of the soul, which is the Holy Spirit. So we can, the mature believer is prepared for battle if he or she know how to use his supernatural. It means the Holy Spirit inside of us, which is under the, this is the environment, no? The divine in us, the spirit of the Spirit, which is under the influence or the authority of the Holy Spirit. Managingon sa Ephesians chapter 6, verse 10. No? Endowed power. No? Endowed power. So, this is the dictator inside of us, no? So, this is the inner ability. So, the power of God inside of us becoming the dictator of our soul. So, that is the Holy Spirit, for example. So, that is what we discussed last week. O karon, mo niya itong topic karon, dakas-tas ang atong recap, no? Like, atong gina-recap ang atong topic, makisunan, for you know. Remember, this is the only way we can review our topic, makisunan, through repetition, no? Retention, and retention, then repetition. No, dapat isa ka art. Kalimot ko sa tunga-tunga to. So repetition magisang is the key so that mahinduman na to ang mga topic na to. Especially kung wala ka last week. So katong mga kaisunan na wala last week, masabta nila itong topic, na nun abot na singa nga topic. O katong mga, siguro wala na ka-rebound, siyempre malimitan nila na o di na masulod silang di nila masamtan, so makarecover sila. O sa mga magtutuo nga nakabalo na, this is a refreshing para sila. So kanya itong topic karoon mo yun, crucifixion synonym. This is again the synonym. Talks about the preparedness for battle. No? Delineates a twofold concept. Take up his cross and follow me. Manang yun ni Jesus Christ. Manang yun niya sa Mark 8:34. And he, Jesus Christ, summoned the multitude with his disciples and said to them,
If anyone wishes to come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. So the taking up the cross from Exxon is the intake of Bible doctrine in the local assembly under your pastor teacher. It is a demand of dedication on your part to the importance of doctrines. So the added exhortation by Exxon, follow me, it specifies the daily function of grace apparatus for perception. Remember the gate four? Despite the opposition or destruction. Through discipleship in custom discipline, which result in growth in grace and knowledge of Bible doctrine. This synonym again is also found in Matthew chapter 10, verse 38. Sige nga sa Matthew chapter 10, verse 38. Ang gingon dira, whoever does not take up their cross and follow me is not worthy of me. Of sa Luke 9:23, then he said to them, all whoever wants to be my disciple must deny himself and take up their cross daily and follow me. Of sa Luke 14:27, and whoever does not carry their cross and follow me cannot be my disciple. Mone siya ang crucifixion sa ni Magsona, taking up the cross, which is the intake Bible doctrine in the local assembly. Remember, now it's not a cross. It doesn't mean the cross, which is what Christ did on the cross. No, wala siya nag-isigot dira na cross. No, kini siya. This is an illustration. Makiksonan, it reference to the cross, which is custom in the crucifixion in the Romans. Okay, so mawani siya makiksonan ang crucifixion in synonym. It talks about the Roman crucifixion, makiksonan. Wait lang ha. O sa ninyo. Okay, makiksonan. Here with me, okay, na technical issues nyo may. Okay. So, ang concept ni Magikson, ang principles ni Magikson, when you put doctrine first, no, when you put doctrine first, before your family, before your friends, okay, then you picking up the cross, no, because you sacrifice your relationship to your loved ones, to your friends, for Bible doctrine. Okay? So this is a person, makikson, carrying a cross at any time. No? Because remember, makikson, when you, in Roman custom, when you carrying a cross, it means you are condemned. You are condemned, you are disgraced. Makikson, sa Roman custom, kanang carrying the cross, remember, kining cross day doesn't talk about nga magpakamatay ko dahil magpalansang ko sa cross, okay? Dili ka nang ibig sabihin ni Jesus Christ. Yeah, kailangan mag-follow mo sa gibuhat na ko sa cross. No. Mo na ginabuhat sa uban no, ang mga grupo nga magpalansang ko sa cross kay mo na gingon da sa Mark 8:34 na take up his cross and follow me. No, dili ka nang ibig sabihin ni Jesus Christ. Dira, ang ibig sabihin dira mo the illustration of what happened in the costumbre sa Roman, na kung asa pag once yung mag-carry kang cross, mga Ikson, it means you are condemned, you are disgraced, no? Ginakaulawan ka, no? Kung this is what happened, mga Ikson, sa isa ka magtutuo nga, ang priority niya, focus niya, is learning Bible doctrine, learning the Word of God. This is an illustration, Marikson, that every believer, when you put doctrine first, Marikson, you can experience disgrace and condemn, no? Usay atong family, usay atong friends, usay ang atong mga kaila, gina-condemn ta, no? Gina-bully ta, usay, na, samang ka, sobra na mga yung ka-Diyos na, no? Sige na kay Ginoo, sige na kay tugtuon sa pulong sa Ginoo, wala na kay pakisama sa mga. So mo na ang kasagaran nga ma-experience sa isa ka magtutuo nga ang priorities niya, ang mo na Ginoong Jesus Christ, if anyone wishes to come after me,
let him deny himself and take up his cross and follow me. So ibig sabihin, maka-experience, makaisunan, ang isa ka matuto, ang isa ka matured believer, condemn sa mga tao nga against in sa mga unbelievers, sa mga believers nga carnal or reverse mystic ng mga believers. No? For them, you are disgrace for them. So, this is a perfect illustration, makiksunan, na we have to sacrifice. No? We have to sacrifice first our family, our friends, connections. Connection, makiksunan. So, remember Jesus Christ. What Jesus Christ experienced, makiksunan, when he carrying his cross? Remember that? He has a severed connection with his family. No? Wala siya times siya family na kinsunan. Ni ang iyang mama pa mong gana din iso, ni adto siya, naning kamot niya makita siya, pero unsa yung Jesus Christ, ang pinood na po nga pamilya, ang katong nagasunod sa akong kambuton, katong nagasunod sa akong tudlo, mo pinood niya pamilya. So that is the carrying our cross, my son. This is the synonym, crucifixion synonym. It doesn't talk about na we need to go to cross and magpapako sa cross, no? Ibig sabihin, my son, we need to carrying our cross. We need to experience disgrace. We need to experience condemned by other people because of our prioritizing the Word of God. My son. So, Jesus Christ has severed family connection with the father, with his mother and his brother, because his family is the Word of God. And also, sometimes makikstunan, ang atong family side ang magiging sagabal sa atong pagtubo espirituanon, then sometimes we need to have a severed connection to them, especially sa mga family nato, natin mga family nyo, hindi supportive sa to, wala nag-tubo espirituanon, then magiging sagabal sila sa pagtubo na sa espirituanon, then sometimes it becomes severed. But eventually, makiksunan, but the God will do what happened to Jesus Christ, his mother or his brother, nibalik ako siya. So, kita makisunan, if we're doing the right thing in the right way, then our family, you know, our family, makisunan, eventually, they will back to you. They will get back on your, they will get on your back. And your lovers, your loved ones, we're going to get on your back. But first, we need to take up our cross and follow Jesus Christ. Means we need to feel disgraced or condemned by other people because of our prioritizing the Word of God. So, when I'm going to say 2 Peter 3:18, now go in grace and the knowledge of our Lord Savior Jesus Christ, to Him be glory both now and forever. So, money siyang crucifixion sinanim ang sunan. The mature believer is prepared for battle because of his prioritizing of the Word of God, Bible doctrine. We cannot be prepared for battle if we have not prioritizing the Word of God. It means we need to sacrifice our family, our friends. No? For example, karunong ta, kung naamoy time, naamoy panahon sa reunion or beach sa inyong family or friends, i-sacrifice nyo na, ano man, naamoy karoon din sa basic pastoral training, nagatuon sa pulong sa Ginoo. O busahin mo, siguro ginabuli pa mo, inasaway pa mo, inabinuangan pa mo. So, we need to overcome that marisona. Sometimes we need to experience that one, disgrace, condemned by other people, para wala siyang taking up the cross, so that nakita ang buo nato, na ang priority nato is the Word of God. O once makita sa tong family makiksunan, na naging light and salt na sila, then there's a time na sila mutabang sa tuwa. Okay? Magiging they're going
to get on your back. Sama sa nitabo kang Mary sa mga isuon ni Jesus Christ. Okay? Tumunan ko si picture synonym. And then the number 8, one the chemical synonym. Okay? The chemical synonym for spiritual maturity is labeled as salt. Salt is good, Marisan. But if the salt becomes unsalty, with what will you make it salty again? Have salt in yourself and be at peace with one another. Manig yun sa Mark chapter 9, verse 15. Now, sodium chloride or salt, Marisan, depicts the properties and potential of maximum doctrinal strength in the believer's salt. Salt not only seasons but also preserves. So, ang salt, Marisan, wala na siya nagapahatag sa itong mayong panlasa, pero nagapreserve po na siya sa pagkaon. No, ano ginagamit sa unang panahon para itong wala pa ang rent? No? Ma-preserve ang ilang mga pagkaon. Dili siya ma-panos. So the mature believer, mga kaigsoon, does become the salt of the earth and the preserver of his nation. Managingan sa Matthew chapter 5, verse 13. Kung sigingan sa Matthew chapter 5, verse 13, you are the salt of the earth. But if the salt loses its saltiness, how can it be made salty again? It is no longer good for anything except to be thrown out and trampled underfoot. So, this application, Makisan, is immediately obvious. The believer in the Lord Jesus Christ, kita, is the salt of the earth. Now, manong ginugin na, salt has two concepts. It is the preservative and provides flavor. Now, one of them, if the salt has lost its savor, no, it talks about the believer's impact in the society of evangelism. So remember, we have the ambassadorship na function. No? That is one of our commission, ambassadorship. And then, if kita makiksonan has lost our salt, our savor, this is a third class condition. If you lose your savor or you're becoming salt, like so, then third class condition, it means maybe you will or maybe you will not. No, it depends on you. So, has lost its savor means to become tasteless. When salt become tasteless, Marikson, kung kita nahimot ang tasteless, it is no good. And one of the worst thing, Marikson, na mahitabo sa isa ka magtuto in our time karon, in our generation karon, sa isa ka magtuto, is to become a tasteless. No? No? A salt has lost its savor. Man siya, tasteless. Wala. Walay panlasa. Kamu, Marikson, kung makatila mong pagkaon niya, walay panlasa. Di ba, walay lamik? Lamig. No, iluwa ninyo. So, every believer, Makison, is the salt of the earth. O kita, Makison, ikaw, ako, dapat magiging tasteful ta in the blood of God. E kung ikaw, Makison, nga magtuto, tasteless ka, you are useless in God's plan. So, how shall it function as preservative? In other words, how can you as believer function as preservative unless you are filled with the Spirit, unless you have the knowledge of doctrine? So, we can only preserve Marikson if we have the knowledge of doctrine. You cannot function in God's plan if you are out of fellowship and you are ignorant of doctrine. No? We cannot preserve Marikson if you are out of fellowship because of sin. No? Wala ito nang gamit sa 1 John 9. Ignorant sa pulong sa Ginoo. It means we have no doctrine in our soul. So, a believer in Jesus Christ who is out of fellowship, who is ignorant of doctrine, unsa may maayor niya? What are good for? Nothing. No? Nothing. Manang, ingon na sa Matthew 5:13, makiksunan, it is no longer for good for anything except to be thrown out and trampled underfoot. So, mami may tabo mga eksunan sa isa ka magtutuo na nawala niyang pagiging flavor at niyang pagka-preserve. Okay? It trampled out. Ibig sabihin mga eksunan,
dili siya man to sa Lake Park, but maka-experience siya of dying basically. No? Remember, makiksunan, after our salvation, what is the purpose why we are still on earth? To become the light and the salt. No? Especially sa mga unbelievers. So kung kita, wala tanahin mong light and salt sa unbelievers, what good for, kung sa tayo maayos sa tuwa? Wao na lang sa Ginoo. No? Kaya si Pastor Jong, nagatudlo siya sa mga discipline. No? O natudlo na yata niya ng dying discipline. No? Sa mga makutuo na wala na himong asin sa mga unbelievers. No? Nahimo pa noon sila o naging stumbling block pa noon sila sa mga unbelievers. So we need to be the salt and light. Pagsunod. Okay? Salt. Kung isa pa magtutuong makiksunan, he cannot be prepared for battle if he is not a salt and light. So in preparedness for battle, makiksunan, itawag ni chemical signaling, you are prepared for battle because you became salt. You became salt and light to other people. So, sa battle, makiksunan, kailangan ta og accompany. No? In sa gira, sa warfare, makiksunan, we need an accompany. Ug unsahay ang katong mga tao na wala sa gubat, no? Kay tining gubat, this is between believers and this is angelic. Usay katong mga unbelievers na sa kilid, pag nakita nila nga mayo kang tao, mutabang sila sa ima. Magiging part sila sa battle. No? So diyan, nakita nila nga nagiging salt ka sila. Ibig sabihin, i-function nyo ang imang pagiging ambassador. Kung ituo sila. Kung nahimos lang part sa battle. Okay? O magiging magiging managon ta sa itong battle makiksunan. No? Of course, we need a support to other co-members of Christ. No? We need the support of the co-members of Christ. So, just like, for example, the body in Christ have a different functions, di ba? No? Kita din, kasagaran din, mga pastors. O, naiuban din, ang help, ang gift nila is help. Ang gift nila is giving. Ang help nila is administration. Ang gift nila is evangelism or teachers. So, we need to help each other. No, managing sa Ephesians 4:16, join together so we can have a function properly of the body of Christ. So in a battle, makiksunan, we need to assist our co-members, we need an assistance. We can only do that, makiksunan, if we become the salt. No? Katong mga unbelievers na himo, sila maging part sila sa battle na to. No? Recruitment ba? O pag once makiksunan, daghan na dira ang mature believer, then ang kana nga community, kana nga nasod na makiksunan, they will bless. O Satan kana, dili na siya makabuhat o unsay gusto niya. So, nga na nga community o nga na nga nasod. Tungod kay nakita niya mas strong na tayo ang mga magpunto. Okay? So next week makiksunan, wala na may time. Padayo na to niya itong last na topic, yung military pseudonym. Okay? Yung military pseudonym, this is the last topic under sa preparedness for battle. So, I hope next week naapa mo so that we can discuss this last na synonyms. Remember, Makinson, synonyms is that the same scenario sa isa ka magtuto who is prepared for battle. So, we discuss ito ang language synonym, which is epignosis. We discuss na to ang ikadwa atong theological synonym, which is the status of super grace na matutuo. We discuss na to ang number 3, which is the priestly synonym. We need to build our altar in our soul. It means to build our soul. We cannot sacrifice our lips, our thanksgiving, our praises and intercession without building an altar in our soul, which is doctrine, my son. We can only build an altar in our soul, of course, through doctrine. And of course, in the building synonym, it talks about the edification complex of the soul.
It talks about the responsibility of a pastor teacher, that he has a responsibility to train and equip for combat his members, and of course to the members was a gift of pastor teacher. And number five, the time synonym between the mature believer is prepared for battle if he purchased time. No, we can only purchase time through doctrine, no, toward God. And also we can only purchase time to be in unbelievers through witnessing. Mana siyang time synonym. Uga itong ikas unong na synonym, mana yung central control synonym. It talks about the authority in our soul, which is the Holy Spirit. Okay, so we need to use our supernatural state. So we can only do that, Marikson, if we have the doctrine in our soul. We have the completeness doctrine in our soul. Number seven, mana itong discuss the crucifixion synonym. It talks about taking up our cross. No, sometimes we need to experience disgrace to other people or condemned from other people, and our prioritizing is the Word of God. Because when we first prioritizing the Word of God, my son, we will experience this kind of disgrace to other people. Okay? So the mature believer is prepared for battle if he or she prioritizing the doctrine, the Word of God. Oh, kani atong gidiscuss karon the chemical synonym, the mature believer is prepared for battle if he or she become the salt, no, to unbelievers. Okay? So next week we discuss na to ang the military synonyms, which is this is the last part of preparedness for battle. Oh, I hope makiksunan through the help of the teaching ministry of the Holy Spirit, daghan pa ninyo sabtan, magamit na to sa atong battle dere sa kalibutan. Remember, makiksan, we can only achieve the tactical victory, the position of higher ground, if we are prepared for battle. And we can only prepare for battle if, number one, makiksunan, we have the full knowledge. We become the super grace status. We are prioritizing the Word of God. We have the making the most of our time, every opportunity. We are equipping and training. Or we become the salt to other people. Okay? So thank you for your time sa mga kaigsoonan niya na dire. Thank you sa inyong positive volition sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. To God be the glory. O yata nga to sa ikaduwa nga session kang Pastor John. Thank you, Pastor Jet. Thank you. My name is Pastor John. Pastor Boyet. Rano. Purple. My name is Carl Jesse. Okay, welcome na ito na si Pastor Nante, si Pastor Arn, Pastor Jess, si Pastor John. O si Pastor Will, gayon na ito. So, Pastor John, kung ready na ka, pwede na ka mag-break sa tag 2 to 3 minutes, then nga tayo ito ka, Pastor John.
Good morning sa tanan. Morning, Pastor John. So, before ta magsugod, kung kita mga magtuunan ni Kristo, siguro na to nga kita limpyo sa iyahang atubangan. Ang iyang pulong nga gaingon nga kung isugid na to ang atong mga sala, siya matinumanon magapasaylo nini o magalimpyo sa tanang mga kilit pagkamatarong o tanang nga mga kahugawan. So atong hataga gamayang segundo para sa ato ang rebound technique. So kung wala man kita yung mga sala, gamitin lang sa natong opportunity sa pag-ampo sa atong Diyos. Amahan og Dios namo nga gamhanan, ining taknaasa sa iyong kabuntagon. Amahan, kami naga hatag sa tanang namong pagpasalamat, pagdaig, iya lamang sa imong bililhon kayo ang ngalan, Amahan. Amahan, salamat kayo sa unang pagbubuhat nga nagatudlo sa mua about sa imperative, Amahan, about sa imong command nga pagasundon gayod ang color, follow the color, Amahan. Salamat kayo sa life ni Pastor Jester. Salamat kayo nga ikaw gayon nag-provide sa iyaha og logistical grace. Sag-asa man siya magto, wala gid nimo siya gipasagdan, Amahan. Og gihatag gyud nimo ang imong divine protection sa iyaha. Amahan, sa among pagtuno sab karon, among ginaampo, ginapangayo ang paglamdag, pagpasabot sa balaang Espiritu Santo. Wala gyud kami mahimo, dili gayud, kulang gayud ang amo ang kaugalingong kaalam. So ginaampo kayo na mo ang kaalam nga nagagikan sa imong Amahan. Intanan akong ginapangay, ginapasalamatan in Jesus name, Amen. So once again, good morning. Morning, Pastor John. So ang ato ang topic karon is about sa the characteristics of spiritual self-esteem. Apan bago ta mo anha ng topikuha na mukuha sa tag gamay review sa ato ang last nga topiko o topic nga atong gitun-an nga mao ang knowing how to live and knowing how to die. So, knowing how to live and knowing how to die, if Philippians 1:20, di ba, ginatabluan kita nga, kung magkinabuhi man lang ta, para kay Kristo na lang. Kung mamatay po ta, para gyapon kay Kristo. Mauna ang Philippians 1:20. Gisumpayan pa yun na sa 21, for me to live is Christ and to die is gain. Yeah, si Apostle Paul ningon sa iyahan ang tumoy sa iyang kinabuhi, ningon siya nga ang ako para sa kuha ang pagkinabuhi si Kristo, then kung mamatay man ako, ako na siyang ganon siya o ako na ang karaugan. So muna ang ginaingon ni Apostle Paul na kinahanglan nato batunan, kinahanglan nato ibutang sa ato ang right lobe of mentality. Kanang knowing how to live and knowing how to die, dili ta dapat maghadlok sa kamatayon. Instead, kinahanglan igakalipay na to na kay the end of a physical life is the beginning of our eternal life with God first. So mo na siya no kung mahuman na ganin niya tong kalibutan on nga lawas o tawhanon nga lawas nga temporal lang siya, take note, temporal lang yun siya. Then magsugod na po ng ginatawag na itong langit nun nga lawas. The incorruptible body or the resurrected body. So, which is, dili na po na siya temporal. Eternal na siya. So, sa Psalms po, sa Psalms 23, gikan man sa verse 1 hantod sa kaning 4, no? So, ang 4, specify yun ni dili nga dili ko dapat kahadlukan ang kamatayon. Yea, though I walk through the valley of shadow of death,
I will fear no evil, for thou art with me. So si David niingon sa iyang kaugalingon nga bisan pag nagalakaw ako sa walog, bali walog no, bali of the shadow of death. Sa ang anino nagasunod permanente, ang anino sa kamatayon nagasunod sa tuwa kanunayon, wala ta kabalo basig sa unahan dito ra tama nang atong tinabuhi nga lawas noon. Unyang gabi og maba wala ta ka sure. Pero kung naa ta Ginoo sa tong kaugalingon, makaingon kita, I will fear no evil. So dili ta magakahadlok. Fear is the absence of faith. So, and faith is the only perception, na walang yun ang perception ng faith, which the void. Wala gi-enter. So, wala gi-enter ang tanan na naanini. For example, work. So, kung nakay faith, dili na included ang work niya. So, we need to have faith. So, pinangla na atay pagtuo. Para dili kita magkinabuhi sa kahadlok. Kamatayon, mostly siguro, 99% siguro sa katauhan karon nagakahadlok yun sa physical nga kamatayon. Ang pulong sa Dios nagakaingon nga ayaw kahadloki ang mupatay sa imong lawas. Kahadloki ang mupatay sa imong kalag. So, mo jud, ang soul jud ang importante kayo, no? Diba? Including the Holy Spirit. Kaya ang Holy Spirit man pod, pag mamatay ta, mo separate man po na, madiritso na ta sa Dios, mabalik mo na. Ang soul mangod na karon, mauna siya ay naga mo ay ginatawag na to og deciding factor kanang soul. Deciding factor na siya kung asa paingon ng atong soul, then mauna atong destiny. Ang ato ang kinatubok ang tao, mauna ang ato ang kalag. Kani atong lawas is just a framework rani siya, mura rani siya kung sa sundang pa, sakuban rani siya sa sundang, mo ni atong lawas. So ang importante gyud is what is inside our body, which is our soul. So pinahanglan ato yung alagaan ng ato ang kalag. So kung unsa may naa sa atong kalag, ato yung i-maintain, ato yung i-keep, hindi na ito pabayaan. Mao na ginaingon sa ano, no? Sa nga verse, cherish. He who gets wisdom loves his soul. So he who cherishes understanding prosper. So mao na ang ginaingon sa Panultihon 19:8. So much for the review. And karon naa na ta karon sa ginatawag na to og the characteristics of spiritual self-esteem. So spiritual self-esteem is the first power or the first strength, divine strength nga makuha na to after sa tuang gate 4. So mao ni no spiritual self-esteem. So, unsa may kagamitan na ng spiritual self-esteem, nganong gihatag man na sa tua or nganong nakampot man na nato, is for us to pass or to overcome suffering. Specifically, kaning providential preventive suffering. So, pag mayon gani kag suffering, tulo man nakabuok. So, ang una niya na ang suffering for blessing is providential preventive suffering. So, in order for us to pass, kailangan nato natay spiritual self-esteem. Karon ato ning pagatun-an unsa may mga characteristics nining spiritual self-esteem. So, spiritual self-esteem, taas-taas gyud nga topic, 14 ni kabok nga characteristics. So, kung dili siguro ato nimo human karon, basig next Saturday nato ni padayonon. Or basig mahuman na ito. Depende ra sa oras lang itong agdon. So, spiritual self-esteem can be explained categorically as having 14 characteristics. So, 14 kabuok.
So, categorically, no? So, naaman tayo, ginatudlo naman ni Pastor Bob sa ito ang ICE method. Sa ICE method, na gaya ang categorical doctrine, di ba? Isagogical, which is talks about history. Categorical, talks about the category na yung mga category, di ba? Pareha sa mga category. Categorize sa grace. Ginakategorize na natong grace na yung mga super grace. Saving grace, daghan pa kayo mga grace, di ba? Sa death, di ba na, yung mga physical death, spiritual death, di ba? Sexual death, so daghan-daghan na siya. So na, mo na yung mga categorical. Dili po sa self-esteem, nakakategorize po niya ang iyahang characteristics. So ang una diri is, makaingon kita nga na, kita'y spiritual self-esteem kung kontento na ta sa ato ang kinabuhi karon. So number one, the beginning of contentment. So spiritual self-esteem is the beginning of contentment. So kontento na ta. So contentment or capacity for happiness in one's present circumstances begins in spiritual self-esteem. Nagatubo na siya sa spiritual autonomy. Then, nag-aabot na siya sa spiritual maturity. So, mauning tulok ang mga strength, divine power, nga galamito na to sa ginatawag na to og suffering or blessings. Lahi itong punitive suffering ha, kay katong punitive suffering, mga it's either mali na to nga decision, self-induced misery, or naatay sala kining ginatawag na to og divine discipline. And divine discipline gi-categorize pud sa tulo, di ba? Nanay warning discipline, intensive discipline, and dying discipline or sin unto death. So diri sa the beginning of contentment, nagasugod ang ato ang spiritual self-esteem once ma-acquire ta og Bible doctrine, di ba? So unsaon man ato pagka kuha og Bible doctrine, di ba, na discuss ni Pastor Jester kaganina, salt, di ba? Asin. So nakaapas pa ko gamay, no? So ang asin dili lang pang seasoning, dili lang siya pampalami. Sa mga karaan nga mga ano, karaan nga mga history, ang asin is mahal pa kaysa sa ano, mahal pa kaysa mga unsa nga mga butang naa sa mga ano, sa mga example kining sa history sa Korea. Kung familiar mo sa history sa Korea, sa time ni King Jomong, kita ang tanaw mo siguro tag mga Jomong kanang mga kaedad-kaedaran na pinatyanay sila tungod lang sa asin. Nganong kinahanglanon man kayo ang asin? Because it is one of its characteristics is it can preserve food. Mo nay kung wala karon kay na may refrigerator. Pero sa una wala pa refrigerator, ang ginagamit asin. Bisag kami sa una, katong nagpuyo kami sa bukid, makakuha ganig kanang usa or kanang babuira mo akong papa, asin jud ang pang-preserve niya na. So mabot na siya mga isa ka semana, dili pa na madaot ang karni sa nagibabad sa asin, gi-preserve. So inana pod ang tawag ani ang spiritual self-esteem. Na-acquire nga doctrine din, imo na siyang i-preserve sa imong right lobe of mentality, di ba? Sa GAP, Grace Apparatus for Perception. Ang Grace Apparatus for Perception, naapon na siya mechanics, di ba? Operation C. Ang mechanics niya na on saan na ito pagka-acquire og Grace Apparatus for Perception, na siya Operation Z. Operation Z, meaning kanang atong madunggan, gnosis or knowledge, atoan ang dungagan o pagtuo, epi,
ma full knowledge na siya, epinosis na, so mahimo na siyang wisdom or metabolized doctrine. When we say metabolized doctrine, it is different from the knowledge, from the knowledge. Kay ang knowledge, mura na siya kanang pinakagwapo siguro ng example ang difference between knowledge and full knowledge. Ang pinakagwapong example ana kanang pagkaon, you know, na may time nga di ba nga makaingon tag wala ta nahilisan. Natay may ingon na wa ako nahilisan, di ba? Paglibang nimo kung unsay imong gikaon, maura gyapon nimong ilibang. Mao na meaning wala siya nahilisan. Sa spiritual pod, inana pod, natay nadunggan pero gibaliwala lang nato, useless ang atong nadunggan. Useless ang atong knowledge, nasabtan nato. Remember gnosis, nasabtan yun na nato ha. Kung tanaw nato sa ato ang ano, illustration atong i-exit kadali. Naatay Operation Z diri sa illustration. Ako sang i-present kadali. So kani siya sa ato ang left side, no, makita nato ang Operation Z, ang mechanics sa ginatawag nato o grace apparatus for perception. So makita nato na Z diri sa left side, upper left, ang pastor teacher nagatudlo, then gidawat sa atong human spirit, then nahimo siyang gnosis, then gidungagan nato og pagtuo, faith, nahimo siyang epinosis, then moabot kini sa ato ang stream of reference, stream of consciousness, di ba? Moadto sa ato ang frame of reference, memory center, vocabulary storage, then categorical storage, conscience, momentum, and wisdom. O, naginitudlo sa tuwa ni Pastor Fede mga couple of Saturdays ago, no? The stream of consciousness. O, niya ang diri mo sulod ang ato ang ginatawag na epinosis o wisdom. Then, magamit nato na siya, mag-continuous-continuous na siya sa ato ang ginatawag o float line, no? Forward line of time, kanang float line, o pwede na siya, problem-solving device. Ang gibutang din, no? Problem-solving device. So, nag-sugod sa ato aning i-review kagamay ang problem-solving device kay nani kagamitan sa itong topic karon. Siyempre, nag-sugod yun ni sa rebound. Diba? Kita nga mga Kristohanon, kinahanglan, magasimba sa Espiritu o sa kamatuoran. Kaya ang Diyos na ito, Diyos sa Espiritu o Diyos sa kamatuoran. So, rebound, good tao na. Filling with the Holy Spirit, pagpuno sa balaang Espiritu Santo, faith rest drill, so ang ato ang shield, no, shield of faith, then grace orientation, maorienta about sa grace, ang grace orientation, ang grace oriented person o ang grace oriented believer, kana siya nga tao nagatuo nagasalig nga tanan man maabot sa yaha is nagagikan sa Dios. So mao na ang grace oriented person. Tapos ang doctrinal orientation, so daghan na tag mga doktrina sa gate 4, di ba? Doctrinal orientation, then personal sense of destiny. Personal sense of destiny, makita na nato unsay ato ang life, bisan pa karong buhi pa ta, hantud na sa after sa atong kamatayon. At sa buhi pa ta, personal sense na nato nga kita nagatubo, kita mag-aadto sa
maturity, mao na yung personal sense of destiny. Sa eternal state po, kabalo kita nga kita mag-auban kay Jesus Christ, mag-reign sa iya for 1,000 years, and then after sa 1,000 years, mag-auban kita sa iya sa eternity after sa Great White Throne Judgment, di ba? Then, personal love for God, our gate 5, then impersonal love for all mankind, gate 6, sa 8 gates out of the palace, then sharing the happiness of God. Sharing the happiness of God, maabot ni sa ito ang topic karon, no? And then, the 10th problem solving device, meaning occupation with Christ, no? Occupation with Christ. So we are fully occupied with Christ. So mao na ang ato ang ginatawag na to og gap or grace apparatus for perception. So review lang to kay tawag ani mo ma-relate man to nato karon sa ato ang topic characteristics of spiritual self-esteem. So balik na ta sa original na to nga topic. So the beginning of contentment. So ginaingon diri sa 2 Corinthians 12:10. Unahon na to ning 2 Corinthians 12:10. Therefore I take pleasure in infirmities, in reproaches, in necessities, in persecution, in distress, for Christ's sake. For when I am weak, then I am strong. So mao gyud ni no, kanang for I am weak, then I am strong. That weak there is dili na negative, no? That weak there is the suffering for blessings. Mao nang weakness diha, kanang weak diha, mao na ang ginatawag na to og providential preventive suffering, mao na ang ginatawag na to og momentum testing, then mao na ang ginatawag na to og evidence testing. Then I'm strong, meaning kanang strong diha o strength, mao na ni ato ang kaning una, kaning spiritual self-esteem. Tulo pod na siya, kay tulo man pod ang weakness, tulo pod ang strength or ang power. Then magatubo siya sa spiritual autonomy, then mag-aabot siya sa spiritual maturity. Mao na ang ginaingon sa 2 Corinthians 12:10. Kining 1 Timothy 6 chapter 6 verse 6. But godliness with contentment is greater gain. So contentment, di ba? Contentment. Sa dato, ang pagka-Dios noon o pag naay pagka-contento. So with contentment. Mao na dakong ganansya or dakong bili. So mao na ang 1 Timothy 6:6. Sa Hebrews 13:5. Hebrews 13:5. Let your conversation be without covetousness and be content with such thing ye have. So, istorya ganita, wala na ng mga covet diha, no? Kay bad kay na siya. Ginasugo kita nga dapat kinamahimo kitang contento kung na kung unsa may naata. For he had said, padayon, I will never leave thee nor forsake thee. Mao ni ang ginaingon niya sa Hebrews 13:5. So I will never leave thee. Maupod ang ginaingon ni sa Dios kay Joshua or kay Moses, di ba? Katong naa sila sa ginatawag na to og una dito sila sa Jordan, di ba? Katong gipikas ang Jordan River. So ginaingnan ni Moses ang mga katawhan, do not be afraid, di ba? Or stand still and see the salvation of God, di ba? Ginaingon po diha nga
So pag ganito, I will never leave thee nor forsake thee, 'di ba? God fights for us, 'di ba? Sa Exodus na, nasa Exodus, 'di ba? Kanang ang Dios na makig sa toa. Ang ato ang away, ang Dios ang makig-away ni ana. So tanan nato mga problema, ang Dios ang maghatag sa toa og kusog para ma-endure nato nang kana ang mga suffering for blessings. So in spiritual adulthood ha, dili tong childhood ha. Spiritual adulthood starts in gate 5, di ba? Personal love for God. Mao na nagsugod ang spiritual adulthood. In spiritual adulthood, sharing the happiness of God is the Christian's greatest and most effective problem-solving device. So, unsa ganito? Ang pinakadako o pinakamas epektibo nga problem-solving device is the sharing the happiness of God. Asa na nga number sa problem solving device? Number 9, di ba? Number 9 na after sa ginatawag na to impersonal love for all mankind, di ba? Sharing the happiness of God. So, in Philippians 4:11, not that I speak in respect of want, for I have learned in whatever state I am, therewith to be content. Diba? Wala ako nag-istorya sa tinagi sa kong gusto, niya na si Apostle Paul. Kaya nahibalo ako meaning sa doctrine, diba? For I have learned in whatever state I am, diba? Kung unsa man, yan na si Apostle Paul, kung asa man ko karon. Napagani bersikulo niya nga itong itakel nga bisan pa sa kadagaya or sa kakulangan. Di ba? Kaya ni Apostle Paul. Nagkinabuhi siya ni Ana nga malipayon. Therewith to be content. Di ba? Contento. So mauna ang number one. The beginning of contentment. Contentment. So, number two characteristics of spiritual self-esteem is what we call mental stability. So, mental, no? So, huna-huna. So, huna-huna. Mental stability. When we say stability, stable siya. Dili siya madala-dala sa mga kwan, sa mga dinatawag na to o kung si ano pa, weather lang. Dili po, di na siya madala anak. Kay stable man siya. Mao nang stability. So, ang ato ang mental stability, dapat dili matarog. Kung naamay magatudlo na ito ang mga false doctrine, dili matarog ang ato ang doctrine na nagigunitan sa ato ang right lobe of mentality. Itong did to make one time sa anniversary sa Santo Tomas, ako'y nadunggan nga sa kamyembro dito nga niingon siya nga di gyud sila mo cater og mga false doctrine. So natong gikan sila sa laing lugar na malin sila sa Santo Tomas, muna nangita gyud sila og right pastor teacher. Nangita gyud sila kanang isa ka pastor teacher nga ang gitudlo doktrina yun sa pulong sa Dios. So stable na daan, wala pa magsugod ang ginatawag na to, wala pa nagsugod ang ilahang ministry dito sa Santo Tomas, stable na siya daan. Dito pa lang daan sa, di ko ma-short kung Kidapawan ba to o asa to sila nga lugar gikan. But because sa gitudlo dito nga doktrina, wala gyud sila nagpapaling-paling na dai ningon sa ila didtong musimba midiri, musimba midira, but their mental stability is very strong. So ano no? So mental stability, a stabilized mentality comes from the consistent and accurate application of Bible doctrine
in adversity and in prosperity. So, dili lang sa adversity ha, pati sa prosperity. Kay basig, stable lang tag na ay mga kuano, stable lang tag na ay mga ginatawag na itong adversity type of mga testing. Pag abot na sa prosperity, di dahi takadaog. Pag mga kalisod gani, mga kasakit, tawag ito sa Ginoo permanente, ngita kita sa doktrina sa Dios. Pero pag naa na gani kaharuhay, naa na gani kadagaya, naa na gani mga kabtangan na abot, naa na gani mga opportunity nga manggawas, kalimta na ang naghatag, kalimta na ang nag-provide sa imong ani ana. So, you fail the test or you fail the prosperity test. Sumo ka na ang number 2. Ginatawag na to og mental stability. Ang verse na to diha, Philippians 4:12-13. Sa 12, nagakanayon, I know both how to be abased, o mauna nino, kabalo siya, unsaon pag kinabuhi nga naa siya kakulangan or kakabos, and I know how to be abound. So, kung kadagaya man, kabalo po siya. Everywhere and in all things, I am instructed both to be full and to be hungry, both to be abound and to suffer need. So, kabalo siya kung unsa siya, gutumon siya, meaning kulang na gyud yang mga pagkaon, di ba? Ginagmay lang yung pagkaon, makuan siguro na to, ma-visualize siguro na to ninyo sa life ni Apostle Paul, di ba? Kay naa siya sa prisuhan, di ba? Naka-experience yung prisuhan. So kung maka-experience ka ni kag prisuhan, kabalo jud ka nga imong mga pagkaon diha, dili gyud mga malamian. Naka-try po siya og abound. Naka-try po siya og kanang ginatawag na to og kadagaya. Sa sinugdan sa kinabuhi ni Apostle Paul, diba naman ni siya dual citizen. So, naa siya Roman citizen, naapod siya pagka-Hudyo. So, sa iyang pagka-Roman citizen, dako kayo ni siya granggo. Pagka dako gani kayo granggo, nindot kayo imong pagkaon diha, nindot kayo ang mga imuhang accommodation, nindot kayo, ultimo ang mga katawhan, isa lang nimo ka istorya, sunod sila sa imuha. That's what Apostle Paul is, a was. Was na din, no, makaingon tag was. Kay niagi naman to sa iyang life. So kabalo siya sa iyang mudala siyang kaugalingon. Mao nay ginatawag na to ko ano kanang tawag din eh, kanang kabalo mo angay-angay, di ba? Mao nay ginatawag na to kabalo mo angay-angay sa iyang kahimtang karon, sa iyang state. So, mo ka na ang mental stability. So, kinahanglan na ito makakabot sa mental stability kay when the typhoon, when the storm comes, dili tama pareha itong mga disciples of Christ nga pag-abot sa bagyo, then nangahadlok. Wala yun na nakalimot yun sila nga kauban nila ilang Ginoo. Kauban nilang Ginoo. So nang hadlock yun tao sila. Magtutudlo. Bangon na diha kay malunod na kita kusog kayong bagyo. Jesus Christ, pagkagamay sa inyong mga pagtuo. So walay mental stability. So number 3, ginatawag na to ni og composure marked by self-assurance. So, yung ganit ang composure, no? Kanang how kay mo dala sa iyang kaugalingon? Mo ng composure. Marked by self-assurance. Self-assurance, pwede din na to butangag another name nga ginatawag na to na eternal security. Di ba? Self-assurance.
eternal security. So, self-assurance is a characteristic of a believer who can consistently and accurately apply doctrine to life and who has experienced the efficacy of doctrine in his own life. So, kanang mga magtotoo nga ila bitong gi-apply ang doktrina sa ilang kinabuhi. Kanang, for example, walay bugas niya. Ningon ang Ginoo nga sa iyang pulo nga dili ta magkahadlok sa ato ang mga kalanonon, di ba? Then imo nang ibutang sa ay di ko magkahadlok kay ang Dios dako kaysa sa ako ang mga panginahang lanon. Then kana siya gi-apply ni mo ang doktrina nga nasa imuha, then afterwards na inabot nga silingan. Ingon nga ay mari pare o silingan o higala maana sa imuha. Naaday ko yung utang sa imuha, mubayad ko pa. Kay nakalimot ko, o di, makapalit, nakagbugas. Di, wala ka nag-worry. Di ba? Example lang na siya sa mga possibilities. Di ba? So, nahibal lang ni mo karon nga ang pag-aplikar sa pulong sa Dios is effective good siya. Mauning meaning efficacy, no? Efficacious o efficacy, meaning effective. Yun siya. So, nag-work yun siya. So, then, naanak kakaroy self-assurance. Kung maabot pa na ang mga experiences, bisan pag magkagahi na, makaingon na kakaroon nga nanakay gisandigan nga, dili basta-basta. Gamhanan ang imang gisandigan. So, maunay composure marked by self-assurance. Ginaingon diri sa Santiago, kining bersikulo nga gibutang diri sa ato ang screen o sa ato ang slide nga but be ye doer of the word. So kinahanglan kung natay nadunggan ato akong i-apply. We must be a doer of the word. So ang gitudlo sa Dios ato a word logos. Kinahanglan nato trabahoon. Sa ato ang Christian way of life, sa ato ang ginatawag nato og experiential sanctification, take note ha, sa ato ang Christian way of life, patay ang pagtuo kung walay buhat. So basig i-apply na nato sa phase 1, mamali ta no. Sa phase 2 ginasya. So mao ni ang ginaingon ni Santiago, di ba? Be ye doer of the word and not just a hearer. Dili lang kay maminaw lang ta, di ba? Nga ginaatik-atik lang nato ang atong kaugalingon. Deceiving our own selves. So dili inana. Tama ka na ang number 3. Composure marked by self-assurance. Murag layo gid kayo sa time, no? Number 3 pa niya, number 14, murag di gina natin yung mahuman. Pero bahala gid ato mahuman, ato yung tunan, ato yung ipasabot pagayo ang pulong sa Dios nga dili matawag og pinaspasal, no? Pinaspasan. So, napamantay next Saturday kung ihatag sa Dios ato ah. So, number 4. Grace orientation to life. So, manotice ninyo na ay mga grace orientation. So, nagbalik siya point dito sa problem solving device, di ba? Grace orientation to life. Grace, di ba? Gracia. When we say gracia, grace, walay bayad, di ba? Orientation, meaning gipahibalo sa imuha o gipahibalo sa kuha, giorient sa tuha. So, grace orientation. So, the believer with spiritual self-esteem appreciates the extension of God's grace toward him without distorting that grace policy in antinomian license. Kanang ato ang antinomian license nga magsalig ta kay moral, ana ba? So,
kung grace ganita, kung na ganita sa grace, we are not under the law. We are under grace. So, dili pud pasabot nga mo supak na ta sa balaod sa ato ang panglungsod, panglugar, di ba? Sa ato ang kuan, sa ato ang barangay, dili pud inana. Kay ang pulong sa Dios pud nagaingon pud nga dapat na atay laws of divine establishment nga ato ang i-respect pud kay kana pud nagagikan pud sa Dios. So grace orientation to life. So Romans, ang bersikulo na to dili is Romans 6:1. Ang Romans 6:1 nagaingon, what shall we say then? Unsa atong ikasulti? Unsa atong ikaingon? Shall we continue in sin that grace may abound? Magapadayon ba kita pagpakasala? So muna'y question diya karon, di ba? Well, naamon itubag sa unahan. Kung pagbasahon natin yung Romans 6:1, naani siya itubag. Kaya nabuhi naman kita usab, namatay, ang kamatayan man nato, namatay ta, pinagi sa sala, di ba? So, apan nabuhi kita, pinagi sa righteousness of God. Di ba? Because Christ died for us, di ba? So, furthermore, He demonstrates a gracious attitude toward other people without distorting toleration into compromise of integrity. So, sa dungag pa, furthermore, ang Dios naga-demonstrate yun sa iyahang sa atoa kung unsa yun ang attributes niya. So, kinahanglan pod kita pod mag-demonstrate pod ta how Christian soldier, how a Christian athlete way of life, di ba? Kinahanglan nana pod i-demonstrate pod nato nga kita mga dugong bughaw pod ta. So kung dugong bughaw man ta, ang action nato, how we walk, how we talk, how we eat, di ba? Dapat mura pod og royal blood. Kay mga royal blood ba yata, di ba? Mga dugong bughaw ba yata? Mga ano ba yata? Mga eredero ba yata sa hari, di ba? Jesus Christ, King of Kings. So, ang isa pa kang versikulo diri kaning Romans 12:10, be kindly affectioned one to another with brotherly love. So, in honor preferring one another. So, mo ni ang ginaingon diri nga sa Romans 12:10 ginapakita gyud diri ang ato ang ginatawag natog impersonal nga gugma, no? Gugma nga wala nagabase sa mga object or gugma nga walay apan. Mo na, no? Brotherly love. So, when we say brotherly love, maghigugmay kita especially sa atong mga isig ka magtotoo, di ba? Natay ginatawag na to og brotherly love. Sa ato pong mga ano, sa ato pong mga silingan o mga higala nga wala pa niya kay Kristo, maghatag ya punta og ato ang impersonal love sa ilaha. Unsa na to paghatag? Number one yun is share yun na to sa gospel, no? Share na to sa maayong nga balita. When we say maayong nga balita, dili na pareha sa mga balita karon nga giyera dito, giyera diri, dili na maayong balita. Puros na mga dautan nga balita. Landslide dito, landslide diri, bagyo dito, bagyo diri. Mga dili na maayong balita. Ang mga maayong nga ba, ang maayong nga balita mao kini nga kita walay pag-asa pero nagkinabuhi nga isa ka Dios niadto sa yuta nagkinabuhi nga tao gyud siya, totally 100% tao. Gitalikdan niya iyang pagka-Dios. Kana siya namatay para sa tua. Namatay para sa tuang mga sala. Pagka after 3 days, nabanhaw na siya. So muna itong hope, no? Blessed hope.
Nga mabanhaw ra usab kita kung kita mamatay man di man ta maabtag rapture, kita naay paglaom nga kita banhawon usab. And then kanang usa ka tawo nga namatay nga nabanhaw after 3 days ni kayab sa kalangitan. Then nilingkod sa tuong trono o kamot sa Dios Aman nga God the Father, di ba? So mao na ang good news karon. Mao na ato ang itudlo sa ilaha. Nga unsaon man ato pag nga kita nga walay pag-asa, unsaon man ato nga makaambit sa kinabuhing walay katapusan kauban si Jesus Christ. So tudloan nato sila about sa Ephesians 1:13, di ba? Sa John 3:16, John 3:36. Ano sa pa? Ephesians 2:8-9, di ba? For by grace you have been saved through faith. Ato nang tudloan sila ana. Mao na usa ka pagpakita sa ato ang impersonal nga gugma sa ato ang isig katawo. So, grace orientation to life. So, usa na sa characteristics sa ginatawag nato og spiritual self-esteem. Ikalima, doctrinal orientation to reality. So, gikan sa grace orientation, tudluan kita about sa grasya, karon tudluan na usab kita about sa doktrina. Mao ning doctrinal orientation. So, appeal gyapon ni siya sa problem solving device, di ba? Ang masolve niya diini is kanang ato ang pagka ginatawag nato og ignorance, di ba? Ang doctrinal orientation makasolve na sa problem of ignorance. Kung sige pag intake og ginatawag nato og doktrina, dili na kita makaingon nga wa man gud ko kabalo ato, wa man gud ko kabalo ana, mao nang nasimyat ko. So this doctrinal orientation solves the problem of ignorance. Makasala gyapon bisag cognizant. Kapait na lang no, bisag cognizant pa makasala gyapon. Unsa may difference sa ignorance og cognizant? Na ay sin of ignorance, na ay sin of cognizant. Ang sin of ignorance, wa ka kabalo pero nakasala na day ka. Wa ka kabalo nga sala day to. Pero ignorance excuses no one, di ba? Ang pagka-ignorante nimo, dili na mahimo ang license nimo nga magpakasala na lang ka. So mao na ang kinahanglan natay doctrinal orientation. Of course, importante pud kayo nga dili ta maka-commit og sin of cognizant. Kay sakit na kayo na, no? When we say cognizant, kabalo na tanga sala na, gibuhat pa yun na to. Sabaw na yung cognizant, no? So, ang versikulo nga naa nato diri is naa sa Romans 12:3. Romans 12:3, nagkakanayon, for I say, through the grace given to me, si Apostle Paul, masiguro ingon ani, kay Roman, ako nag-istorya, pinagi sa grasya nga ginahatag ka nako, to every man that is among you, not to think of himself more highly than he ought to think. So, ayaw, una-una ay mong kaugalingon nga, grabe ni mo kahawod, di ba? Ayaw, pag una-una nga, ako na good niya. Ayaw pag hinahanain na na. Ano yung ginaingon diri sa Romans 12:3? But to think soberly, dapat magahuna-huna ka sa kaligdong, di ba? Sa kaayo, sa mga binuutan, maunang soberly, according as God had dealt to every man the measure of faith, di ba? The measure of faith. So mo na ang ginaingon sa Romans 12:3. Napa isa ka versikulo 3, Ephesians 4:23.
Ephesians 4:23. Ang Ephesians 4:23, nagaka na yun? And be renewed in the spirit of your mind. So, renewal sa ato ang mind, di ba? So, gikan sa panghunahuna na to nga dili langit nun, dito sa panghunahuna nga langit nun. Dito sa, gikan sa mga panghunahuna nga temporal, dito sa paingon sa panghunahuna nga temporal, nga eternal. So, mauna ang renewing our mind, di ba? So, mauna ang doctrinal orientation to reality. Number 6. Dito magtapos, no? Kaya nanalang ko yung mga 6 minutes. Number 6. Good decisions from a position of strength. So, maayo nga decision. Unsa man ang maayo nga decision? Ang maayo nga decision, kanang imuhan ang gitimbang-timbang nga ang effect niya maayo. Kay kung dili gani mahuna-huna gani nimo nga ang effect niya, ang result niya dili maayo, kana nga desisyon dili po na maayo nga desisyon. So inana pag determine kung imong desisyon good. So unsaon man unsa may gihatag sa pulong sa Dios nga mga maayo nga desisyon? Of course, unahon nato pagpangita ang Dios. Mao gina igwapo nga desisyon. Kaya ang effect niya na, ang result niya na, success yun, di ba? Success yun. So, ito ang basic nga doktrina, di ba? 5 steps of success and failure. Na dito mga priorities, eternal ba o temporal. Na dito yung decision, good ba or bad. Asa may piliyo na to, di ba? Dito sa number 6, good decisions from a position of strength. So, unsa man yung strength? The divine dynasphere is the position of strength. Unsa man yung divine dynasphere? 8 gates of the palace. The power of the Holy Spirit. Divine dynasphere. Diba? Mauni ang Diyos nun nga kusog. Nga mas kusgan pa siya sa bisan unsa pang butang na adiri. Diba? 1 John 4:4. Greater is He that is in you. That is the strength. The strength or the power of the Holy Spirit. Greater is He that is in you than he that is in the world. So the divine dynasphere is the position of strength in which good decisions are possible based on the divine viewpoint thinking. Sa gate 4, which is the interlocking gate, no, ng perception and application of Bible doctrine, importante kayong malagpasan na to na siya nga gate. Malagpasan na to na nga gate or unsa man ang gate sa Bisaya oy? Kanang koral o pinatawag koral na lang no kay mamay anda na to no. Kinahanglan maablihan na to ang panibag-ong koral nga ginatawag na to og personal love for God. Gate 5. Kaya ang gate 5 man God, ang result niya na spiritual self-esteem. So, mauna siya. Good decision from a position of strength. Ang mga versikulo nga naadiri, ato ning pag-atunan. Ano sa to niya siya? Ephesians 6:10. Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of His might. So, power of His might, sa iyahang strength, position of strength, di ba? Divine dynasphere. During a time, sa strength, spiritual self-esteem. So, Philippians 2:2, fulfill ye my joy, that ye may like-minded. So, pareha guna-huna, di ba? Having the same love, of same one accord, one mind. So, mauni ang ginaingon sa Ephesians 6:10. Ay, sa
Philippians 2:2. Sa Colossians 1:11 po, last verse. Ang Colossians 1:11, strengthen with all might according to His gracious power. Unto all patience and long suffering with joyfulness. So, to His gracious, di ba? To His gracious power. So, ang atuang decision i-anchor nato dito sa gracious power nga naa sa Dios. Dito nato ipuntirya ang atuang the good decision or ang atong decision sa divine strength, position of strength. Dito nato ipuntirya ang atuang kusog sa atuang buhi nga Dios. Diba? Ang unang nga commandment, love God with all your strength, your all your might, diba? With all your heart. Mao na siya ang naghatag sa atoa og spiritual self-esteem. Mao na ang ikaunom nga characteristic sa spiritual self-esteem. Next Saturday, sugod ta diri sa number 7, the beginning of personal control of one's life. Then, hantod na siya sa 14. And then, the last topic sa spiritual self-esteem, kaning description of spiritual self-esteem. Then, mato na ta sa providential preventive suffering. So gikan ta naguna ta sa strength, unsa nga strength, spiritual self-esteem. Musunod ta karon sa weakness nga ginatawag nato og providential preventive suffering. So for I am weak, then I am strong. So nana ginatun-an nato ang weakness, ginatun-an po nato ang strength. So, giuna lang na to ang strength. Sunod ang weakness. O, dito lang ko taman. Daghang salamat. O, akong ihatag kay Pastor Jester. Ah, wala na si Pastor Jester, no? Napa? Napa. Ay, napa. Pastor Jet, mayong buntag. Ay, na si Pastor Bob. Pastor Bob, mayong buntag. Mayong buntag sa tanan. Mayong buntag, Pastor John. Salamat sa pulong sa Ginoo. Mayong buntag, Pastor John. Umbrik sa kadyo. Mag-break tag 2-3 minutes. Nihatag na pa Pastor Bob. Pastor Bob, pwede ka mag sobra o 15 minutes o niya sa imong schedule. Okay. Okay pa. Thank you. Yung buntag, Pastor Bob. Good morning. Good morning, Pastor Bob. Morning, James. Mayong buntag, Pastor Bob. May buntag sa tanan. Morning, Pat. Fred. Maayo. May buntag ko sa Bob. Morning. Good morning. Mao ba ni mga topic, Pas? Sir Bob? Revelation and Inspiration? Letter D, page 2, page 2. Okay. Copy. Salamat. Thank you. So, magsugod na ta? Pwede na, Pas.
Okay, sa atong pagsugod, maing buntag sa tanan o magpadayon kita sa atong pagtuki o pagtuon sa mga mahinungdanon nga mga pagtulunan sa pulong sa Dios karong buntaga. Sa dili pa kita magsugod, magbukas kita sa pagampo, magampo ta. Amahan ng Diyos nga langit noon, salamat ni ining grasya sa panahon. Dili mong gihatag kanamo ang kahigayonan o Diyos sa pagpadayon, sa paghibalo sa imong mga gibilin o gipadayag kanamo nga mga pagtulunan o Diyos na nakadiha sa imong pulong. Nga diin kini may magdala ka na mo sa dugang kahibalo sa among pagtudlo usab sa mga katauhan nga naa sa ilalom sa imong ministeryo nga imong gisalig sa matag usa nga kini o Dios magadala og dugang himaya sa imong ngalan. Kuang tanang babag sa sala o bisan man o Diyos sa among panaghiusa karon sa taliwala na mo ang imong balang espiritu mo ay magbukas sa mga nauna o kasing-kasing. Kini ang minasalig sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay, mayong buntag sa tanan o welcome sa atong padayon nga pagtuon karon sa pulong sa Diyos, ilalom ni ining programa sa Mindanao Grace Doctrinal Mission sa Pastoral Orientation Seminars nga karon nagapadayo, no? Padulong na kita sa ikaduhang tuo, ikatulong tuig na mangkani, no? Sa atong padayon ni ini og salamat sa Ginoo sa dugang kahigayonan nga kita mag padayon sa pag hibalo mahitungod sa mga pagtulunan nga laom pagayon nga naa gipadayag sa Ginoo nga ray kanato. Karong mudaga magkasugod kita sa pag hisgot sa second to the last topic, no, sa atong module ana sa pahina 2 o letter D, no, sa atong notes page 2 letter D giuluhan og revelation and inspiration. So kining maong topic magahisgot kini sa pagkamahinungdanon sa paghibalo niini kabahin kini sa atong ginagunitan karon nga pulong sa Dios nga mao ang gitawag nato Biblia, no? Og anaa diha sa Biblia ang mga pagpadayag sa Ginoo ngadto sa tao, no? Ug ang tanan nga ana na hisulat diha kabahin sa paglihok sa Ginoo ngadto sa tao. So ato karong unahon sa paghisgot kining punto numero 1 karong buntaga pagabuksa nato kining maong pagtulunan. Revelation and inspiration. So punto numero uno ilalom nini revelation must be distinguished from inspiration. So managlahi kining maong mga butang, no, o kining maong mga pulong kung unsa ang buot ipasabot nini ang kalahian sa revelation o sa inspiration. Doon na ni kalahian ni sila.
So in Revelation, matod pa, God uses a vehicle. Dunay plataporma sa pagpadayag, no? Plataporma sa pagpadayag sa Revelation. In inspiration, lahi sa Revelation, God reveals himself through doctrine, no? Pinagi sa mga pulong nga nagadala o pagtulunan. Muna siya, ang pagpadayag sa Ginoo pinagi sa inspiration. Pagpadayag sa Ginoo sa iyang kaugalingon pinagi sa mga pulong. Muna ipasabot aning true doctrine. Mga pulong nga nagapurma sa mga pagtulunan. So it's all about words, language, or languages in inspiration. In Revelation, doon ay plataporma ang Ginoo nga gigamit sa pagpadayag sa iyang kaugalingon. Alright? So punto numero dos, atong unhon sa paghisgot ang inspiration. So the true doctrine of inspiration contends, matod pa dere, that God, the Holy Spirit, so supernaturally directed the human authors of Scripture that without destroying their individuality, their literary style sa pagsulat, their personal interest, their personal feelings, or their vocabulary, God's complete and coherent message to mankind was recorded with perfect accuracy in the original languages of Scripture. So, sa inspiration, ang Ginoo migamit sa mga tao na iyang gipili tungod sa gasa nga espirituhanon nga iyang gibutang diha sa mga tao nga iyang gipili aron nga ipagawas sa Ginoo ang iyang pagpadayag pinaagi kanila. Sa daang pakigsaad, iyang gihatagan sa gasa sa pagkapropeta, sa gasa sa leader ang mga magsusulat nga nagbuhat ni ining maong mga pagpadayag sa Ginoo. Sama ni Moises din gi hatagan sa Ginoo sa hiyas sa pagpangulo, no, sa mga katawhan sa Israel. Sama ni Haring David nga iyang gi hatagan sa hiyas o gasa sa pagkahari o harianon sa nasod sa Israel. Sama sa mga propeta nga sila si Daniel, ehemplo lang, Isaias o uban pa, Jeremias, nga iyang gihatagan usab sa agasa sa pagkapropeta. No? So God's complete and coherent message to mankind was recorded with perfect accuracy in the original languages of Scripture, the very words bearing the authority of divine authorship. No, ang otoridad sa pulong sa Dios dili gikan sa mga magsusulat nga nagsulat niini. Atong hibaluan kini nga ang otoridad sa pulong sa Dios gikan mismo sa Dios, gikan sa Ginoo. No? Ang mga magsusulat niini mao lamay gigamit nga instrumento sa Ginoo aron sa pag sulat niini
sumala sa iyang pagpadayag ngadto kanila. And this is what we call the doctrine of inspiration. Ang Ginoo nagpadayag ngadto sa mga magsusulat sama ni Moises, og si Moises iyang gisulat ang gipadayag sa Ginoo kaniya nganha na sa mga sinulat nga mao'y nahimong primerong libro sa Biblia nga mao ang Genesis. Og ang estilo sa pagsulat ni ini matod pa sa punto numero 2 ang primerong bahin, wala kini opda sa Ginoo nga mahimong parehara sa ubang magsusulat the same pattern, no, but gihatagan o kagawasan ang magsusulat sa pagsulat sa ilang kaugalingong estilo sa ilang kinaiya. Apan ang mensahe parehas ra. Matod pa din, the human authors of scripture that without destroying their individuality, ang ilang pagkasila, their literary style, ang ilang pagsulat, their personal interest, ang ilang mga personalidad, isip usa ka tao. Wala ka na padaplin sa Ginoo nga kamo nga magsusulat sa akong mapulong, usara ang inyong paagi ha sa pagsuwat, o usara ang proseso sa pagsulat ni ana, o ako magahimog usara kalagda sa inyong estilo sa pagsuwat. Wala dili ingana ang Ginoo kay tungod lagi kay siya may magbubuhat sa tanan o sa iyang mga binuhat, gihatagan niya og kabubuton. Gihatagan niya kagawasan. Muna nga dili yun niya, diktaran ang magsusulat kung dili sa ilang kaugalingon, ilang gisulat ang gipadayag sa Ginoo kanila sa ila rapod nga kaugalingong pamaagi. Pero, dakong pero, ang mensahe nagkahiusara gikan sa Genesis ngadto sa pinadayag sa bag-ong pagkigsaad, no? So the apostles in the New Testament were also given the gift of inspiration, no? Ang gasa sa pagsulat gikan sa pagpadayag sa Ginoo ngadto kanila, no? So ang ikatulo dinhi nga punto, the third point, therefore there are three reasonable suppositions. Three reasonable suppositions. Letter A ang primero dinhi, no? Tungod kay ang Ginoo usa man ka tawo, tungod kay ang Ginoo usa man ka persona, kaya kung usbon akong translation, dili tao ang persona. Since God is a person who is perfect, eternal, infinite, reasonable, intelligent, fair sa iyang hustisya, intelligent sa iyang kahibalo o kaalam, which we call in the English, these are all the essence of God, no? Omniscience. Okay? Fair in His justice, no? Powerful, omnipotence, and gracious. Ang iyang pagkamatarong og ang iyang gugma. He will always have a message to give and He will always reveal it so it can be understood by any believer. No, bisan kinsa nga mga magtotoo makasabot sa iyang pagpadayag niini,
bisan tuod og nagkalain-lain ang nagsulat. So your human IQ is not an issue. Ang pagka hataas o kinaadman o ang pagkahitaas sa pagsabot sa usa ka tao, wala mag-agad ka na sa iyang kapasidad sa kaalam o sa paghibalo. Ang gitawag sa pinulungang in English og IQ. So human IQ is not an issue. Aron nga kita makasabot sa mga pulong sa Dios. Ma kay na may sukod ng human IQ, no? Ma bright ka diha, genius ba hinoon? Or average or below average? Dili ka na may isyo sa pagsabot sa mga sa pulong sa Dios, no? Your human IQ is not an issue. Kaya nga naman, ang Espiritu Santo man may magapasabot kanimo niini. Despite your human IQ, no? Wa mag hatag o gibugaton sa imong kapasidad sa paghibalo, no? Which is human IQ. Kay ang naghatag nimo o pagsabot sa dihang ikaw magtuon sa pulong sa Dios is not your IQ. It is not your capacity to learn, but it is the Holy Spirit nga maoy maghatag kanimo, gitawag og spiritual IQ, dili human IQ, no? Spiritual IQ. Og mao kana ang pagpasabot sa pulong o sa mga pagtulunan sa pulong sa Dios ngadto sa matag usa ka magtotoo mga kabaro, no? However, kana siyang ministeryo sa Espiritu Santo, mag-agad ka na, siyempre, mag-agad ka na sa atong kabubuton, no? Kaya kung magbaton kita o positibo, positive volition, positibo nga kabubuton sa pagtuon nato sa pulong sa Dios, ang Espiritu Santo mag mahimo kaniya nga magatudlo kanato niini. And of course, positive volition requires humility. Ang pagpaubos sa imong garbo, kay kitang tanan na may garbo, pagpaubos sa imong garbo o paghatag sa imong kabubuton nga ikaw gusto makasabot sa mga pagtulunan sa Dios. Positive volition, no? Humility is teachability, and positive volition is learning, no? Teachability plus learning equals knowledge, no? Ang pagsabot. And additional niya nang maong pagsabot, dugangan na ni mong faith, pagtuo sa imong nasabtan, og kana mauna karon ang resulta sa kaalam sa imong pagkinabuhing Kristohanon. So it is positive volition plus humility, which is teachability, is equal to understanding or gnosis, gitawag na to, no? Unya ato ng dugangan o pagtuo plus faith, gnosis plus faith is equal to epignosis, which is wisdom. Nga din kana siya magamit nato sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, pag sunod o pagsubay sa mga pagtulunan sa Dios, no?
You see, you cannot apply the word of God unless you understand the word of God. And you cannot use the word of God sa imong pagkinabuhi unless you believe. You put your faith, no? Plus faith in order for that knowledge to be changed or to be transformed into wisdom, no? Kay kanang knowledge kahibalo mahimo man na sa tanan, no? Pero gikinahanglan nga atong idugang ang atong pagtuo ni ana sa pagdawat sa atong nasabtan o paggamit ni ana sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. And that requires faith. Mao ka na siya nga ang atong human IQ, usbo na ko, is not an issue. Mingong kagawa man ko'y edukasyon, pastor, no? Kutubra ko sa grade 1 or wa pa manggaling ko ka tunog yun o iskwilahan. Wa ko'y edukasyon, no? Usara ko kayano nga tao nga di manggaling ko kahibaw mo sulat. Di ko kahibaw mo basa kayo, no? And even the people who fall in this category of uneducated persons makasabot gihapon pagtudlo sa pulong sa Dios. Why? Because as long as they stay controlled by the Holy Spirit, positive volition and teachability, makasabot sila kay ang Holy Spirit may mupasabot nila ni ana. It does not matter what your education is. Sa imong pagkatao, nakahuman ba kag high school, nakahuman ba kag kolehiyo, o niya nagtuon kas pulong sa Dios, samara ang pagpanabot sa usa ka tawo nga wa katunog og eskwelahan, itandi na to sa usa ka tawo nga nakahuman og kolehiyo. Butang ta engineer ba? Professional ba siya, no? Kontra sa why edukasyon, ang level of understanding spiritual things, ang mga espirituhanong mga butang parehas ra. Na pareha ra. Whether that person is a degree holder or not, pareha ra basta when it comes to espirituhanong mga butang. Kaya nga naman, pareha ra man ang pigpasabot sa profesional o sa wala kagig eskwela. O kinsa man ang magapasabot din eh, mao ka na ang Espiritu Santo. The Holy Spirit. No? Dili ang pastor. Mingon ta mayo ni si pastor makasabot yuta kayo. It's actually the Holy Spirit nga maoy magapasabot kanato sa mga espirituhanon nga mga butang, no? So adto ta sa letter B, the divine record and revelation in writing will be given in accurate terms, no? So ang Dios noon nga pagsulat niini og pagpadayag sa mga gisulat na ihatag kini sa labing tukma accurate nga mga pulong terms, no? And so it will be lucid and perspicuous, medyo lamlam ng English, so that we can understand it. Sa gusto atong isuwayan og hubad sa Binisaya, o tungod ni ang mga pulong mahimong dali sabton, lucid,
og klaro, perspicuous, no? Daling sabton og klaro. Aron nga kitang mga katawhan makasabot ni ini so that we can understand it. Of course, kung magpadayag ang Ginoo sa iyang mga pulong, ang iyang tumong o tuyo ni anang pagpadayag niya, mao kita ang mga tao. So, hingpit man ang Diyos o siya man ang naay kahibalos tanang mga butang, omniscience, iyang gamiton ang mga pinulungan o ang mga pulong nga masabtan gayod sa mga tao. No? Di siya mo gamit o mga pamaagi sa pagsulat nga iyaha ra nga level. Kay kinsa mang tawhana ang maka abot sa level sa Ginoo, wala. No? So ang ipadayag sa Ginoo nga mga pulong niya, iyag yung gipasibo sa ato ra usab nga mga kinaadman. No? Dili sa iyahang level, sa ato ang level. Muna nga daghang mga mamilosopo nga di mutuo daw Bible kay sinuwat ra sa tao. Tinuod mo na sinuwat sa tao. Pero ang tinugdan sa mga gisulat, dili tao. No? Kung dili ka na, gikan sa Ginoo, gikan sa Dios. No? So the accuracy and inerrancy of the Word of God are very important absolutes, mga igsoon. Importante nga mga butang nga dili gayod masodlan sa mga kasaypanan o sa tawhanon nga mga huna-huna. Absolute na. Kung maghisgot ag absolute, iyaha na sa Ginoo, dili na iyaha sa tao. No? Absolute is God's, not man. Dili iyaha sa tao. Kaya ang iyaha sa tao, relative raman. No? Relative rata. Ang absolute, iyaha sa Ginoo. Pwera sa kanang mineral water nga ginganlag absolute. No? Pero og imong buto na unaon ang tubig gikan gyapon na sa Ginoo. No? Gikan sa absolute source, no? Tinugdan nga gikan sa Ginoo. Ang tanang butang matawag yun na to nga ang tanang mga butang gikan sa Ginoo. Tanan. No? So although this often means there will be a technical language, its meaning can be identified through the etymology of the Greek language and therefore clarified. Sa tanang mga sinultian, sa mga katawhan ni atong panahon nga gisulat ang Biblia, sa daang pakigsaad, dahil daghan na ng mga pinulungan o mga sinultian ni atong panahuna. After the Tower of Babel, ni sugod na ang mga lingwahe, mga pulong sa mga katawhan. No? Ngano mangyod nga ang gipili sa Ginoo alang sa pagsulat sa daang pakigsaad, Hebrohanon man. Unya sa kadaghang mga pinulungan sa bagong pakigsaag, nganong Griego man ang gipili sa Dios. Tungod kay ang Hebrohanon sa daang pakigsaad, walay pagkausab. Dili mausab ang kahulugan niya ni ana, no? Ang Griego pod, Koine Greek. Sa bagong pakigsaad, may usa ka lingwahe nga wala gayoy pagduha-duha sa unsay gusto ipasabot ni ana. Meaning ana, usara ka interpretation o mao na ipadayag
sa mga pulong, no? Sa bagong pakigsaad. Koine Greek clarifies and interprets itself, mga kabaro, no? Wa nay gikinahanglan pang klarohon kay naa naman mismo daan sa mga pinulungan sa Koine Greek, sumala sa grammatical structures niini sama sa Hebrewhanon, doon na po the grammatical structure nga nagapaklaro o nagapasabot gayod sa unsay buot ipasabot ni anang maong bersikulo. Sa lintunganay nga pagi, if I borrow the term in Bisayan, lintunganay meaning ana yano o simple ra, no? Pinaka basic nga pag pasabot muna ang lintunganay, no? Nga pagpasabot sa unsay gusto sa bersikulo. So kining duha ka mga lingwahe mo igipili sa Ginoo. Hebrew in the Old Testament, Koine Greek in the New Testament. Ug wanay kinahanglan pa nga sabto nimo mo tan-aw pa kag mga siyempre na ay mga gitawag natog Bible commentaries, no? Pero kana manggong Bible commentaries nay uban na nga ila lang gisulat na sumala sa pagsabot sa nagbasa, no? So dili gyud nato dili gyud nato ma saligan gyud sa hingpit kanang Bible commentaries, no? Kay kamo nga mga nag-alagad nga mga pastor, nahibaw mo aning Bible commentaries. Pero ang angayan gayod, mabito na nga gikinahanglan gyud nimo nga aduna kay gamay kahibalo sa original languages ug nanay mga software ron nga naghatag kanato og pagtan-aw sa original nga mga sinuwatan sama sa Koine Greek og naghatag sa structure. Na din pinaagi sa grammatical structure sa paggamit ni ana sa mao nga bersikulo, mahibaw-an nato og unsa gyud ang lintunganay. Lintunganay. Lahi kung maghisgot ta bahin og Islam. Sa Islam go do na sila pareha sa Bible, Quran. Apan ang Quran mga kabaro, daghan kaayo na siya og murag commentaries pod, no? Nga gitawag nilag hadith, mga hadith, no? O kanang mga hadith, daghana, daghang magsusulat ni ana nga mga suwito o mga scholar o mga mangin alamon sa tinudluan ni Muhammad, no? O daghana kayo na sila. O naadiha ang pag-explicar sa unsay gusto ipasabot sa mga bersikulo na naas Quran. Pero sa ato, sa Bible, wala tana, no? O na ay komentary nga na mga pastors nga di kayo mo tuon sa original languages, naas komentary ra sila mag sandig. Pero yo kita nga nahibalo, may tungod dunay kahibalo, may tungod sa original nga mga pinulungan, angayan gyud nato nga atong tukion ang Biblia gikan sa original nga mga pinulungan niini, no? So mao kini siya, although this often means there will be technical language which atong gigamit ng technical language mga kabaro, sama sa rebound is an example of technical language, no? Rebound is a technical language. Wa nang rebound sa Biblia gyud nato makita kay kana gikan hinulaman man gikan sa basketball nga dula. Pero ang konsepto sa rebound nagahulagway sa pag sugid sa atong masalag kalapasan
sa usa ka Kristohanon ngadto sa atubangan sa Dios ug unsay mahitabo ni ana. No? Muna ang rebound nga mga pinulungan nga technical gitawag na to, technical language. Sama ra gud po na Trinity. Ang pulong gud nga Trinity wala sa Biblia. Wala na mahisulat, pero ang konsepto sama sa rebound, the concept of rebound is confession. The concept of the Trinity is the person of God. Ang persona sa Dios, no? And the Trinity is considered as a technical language, no? O ehemplo na sa gitawag na tog technical language. Its meaning o ang gusto ipasabot niya ni ana can be identified. Ang meaning sa maong mga pulong nga technical can be identified niya na mo balik na ta sa mga original languages through the etymology of the Greek language. Og akong idugang dinhi ang Hebrew language pod, and therefore it will be clarified by the study of the original, no? Muna mahinungdanon mangod ang magbaton ta nga duna gyutay reference sa original languages in which nagabilin ko og kopya og naghatag ko kopya sa atong mga kaigsuunang mga pastor diha ninyo, no? Ang kanang maong kopya mahimo na nimo i-install sa imong laptop, dili lang sa cellphone, no? Kaya ang maong kopya sa original languages gidisenyo man alang sa laptop or sa desktop na computer, no? So adto tas ikatulo, the text kay the three reasonable suppositions man. Ang ikatulo din he, letter C, the text of this record will be divinely preserved in its purity and at the same time will be indestructible so that every generation will function under the concept of equal privilege and equal opportunity in the execution of the protocol plan of God. Balikan na to ning letter C, no? Ang mga pulong nahisulat dinhi sa Biblia, dihatagan ka na og panalipod, preserve, no? Pagpanalipod sa Ginoo. Dili lang kay nahiusa ang Biblia og nahimong usa ka libro nga hangtod sa atong panahon karon, mga kabaro, gikan pa sa mga kapanahonan nila ni Moises og ni Abraham, naa ang mga sinulat nila na panalipdan sa tanan nga mga gumunhap, mga panghitabo sa kasaysayan sa tao, daghan ng gubat ang hingagi, daghan ng mga gingharian ng apukan o nangawala, apan ang pulong nga gipadayag sa Ginoo ngadto sa mga katawhan nagpabilin o nagpadayon hangtod nga napurma gyud ang Biblia nga maoy gihulagway diha sa 1 Corinto 8 nga mao ang hingpit nga niabot na, mao ang paghingpit sa pulong sa Dios sa mga councils nga naghiusa niini, the canon councils or the councils of canon sa tulo ka mga beses gikan sa 300 ngadto na sa 400 AD
300 to 400 years after Christ, diin na nahiusa ang daang pakigsaad nga nailhan nato sa ngan nga Tanak, no? This is from Genesis to Malakay is the Tanak. O ang mga sinulat sa mga apostoles o sa mga disipulos ni Ginoong Jesucristo gihiusa kana sa usa lamang kalibro nga mao ang nailhan nato ron nga Biblia. O pila ka mga libro ang naapil sa tulo ka mga konseho na naghiusa ni ini, we call this councils of canon or canon councils, nga this is composed of all the biblical scholars, theologians, mga igsoon, nga nag-okay o nag-tuon ini sa dugay ng mga panahon o naghiusa ni ini tanan sa usa ka libro nga giuluhan nato og Biblia, no? But what does Bible stand for? It comes from the Greek word bibliotheca, no? Bibliotheca means library, ang koleksyon sa daghang mga libro, library, no? Ug tuod man kining Bible nga atong gigunitan ron, dili kini ordinaryo, usa kini ka koleksyon sa mga libro nga sa walay pagduha-duha, mga libro nga gipadayag gikan mismo sa Ginoo. Moni ang suhib ug maayo sa mga councils, no? Ug ang final council nga nag finalize sa Bible was the Council of Nicaea in the year 454 AD. Nadiin nagkahiusa ang tanan ng mga scholars sa 66 ka mga libro sa Biblia. 66 books, no? Sa Bible. O kini maoy gi tawag nga canon or palabang sa istrikto ng mga pamaagis pag tanaw ni ini o pag-screen ni ini o nahimong usa ka libro, 66 books, no? Mao kana siya, no? Ang mga libro nga anaa sa Biblia. O nganong na 66 books mo ni? Gituyo ba ni? Wa, gituyo ni sa mga sa mga naghiusa ni sa Council of Nicaea. Wa, ni tuyoan nila, no? Ila lang gitanaw ang tanang mga libro kay daghan man pong mga libro nga gisulat between Malakay and Mateo, which is now known as Apocrypha. Mga libro sa Apokrypha gisulat kana in between sa Malakias og sa Mateo sa pag-abot ni Kristo, no? Og kanang mao nga mga writings nga na apil na diha ang mga Tobit, ang mga Maccabees, ug uban pa nga naa sa Katolikong Biblia, Latin Vulgate version, gi-reject kana sa Council of Nicaea, ang nahimong 66. Wa to you as Council of Nicaea, but the number 66 is man in witness to men, no? Ang usa ka tawo nga nag-witness ngadto sa mga katawhan. In other words, 66 means ang mga tao nga gigamit sa Ginoo aron sa pagpadayag niya sa mga katawhan. Muna'y pasabot ang number 66. No? Kaya ang
Number nga 6. Numero mo na sa tao sa Bible, no? So ang 66 books of the Bible is a witness and a testimony of God inaagi sa tao ngadto sa tao. Muna ang 66, no? So atong sabto ni pag-ayo og sa letter C akong usbon sa pagbasa kini, no? The text of this record will be divinely preserved in its purity and at the same time will be indestructible. Dili maguba, dili mawala, dili mapala. Manay pasabot ng indestructible. So that every generation will function under the concept of equal privilege, parehara ang mga pribilehiyo, and equal opportunity, parehara ang mga kahigayuna, mayong kahigayunan, opportunity sa pagsunod o pagkinabuhi sa ilalom sa plano sa Diyos. We have the same privilege and opportunity every generation since the Lord Jesus Christ in the church age have equal opportunity and execution of the protocol plan of God. Nang karon pangutana, katong mga tao sa Old Testament nga wa pa mahingpit ug makumpleto, equal privilege ba po sila ug equal opportunity, no? Sama nato ron sa church age. Like, for example, in the age of the Gentiles, age of the Jews. Now, sila, mga kabaro, kay di pa man complete ang Bible at do, kay Torah pa man to, itong panahon na, ang primerong 5 raman kalibro ang na kumpleto primero, hangtod nga sa pag-abot na sa mga propeta, sa mga hari, mga propeta, hangtod nga nahuman ang bagong pakigsaad, which was written in 225 BC, ang Malakias, no? Og unsa man ang ilang pamaagi sa una daang pakigsaad. Namang gyud di man nato kalikayan nga naay mangutan na gingana, no? Equal privilege magihapon o equal opportunity. Nawa pa man sila yung Bible at itong panahuna. Ang tubag ni ana, mga kabaro, yes, equal opportunity, equal privilege gihapon sila. Nga naman, tungod kay ang kulang sa pulong sa Dios, ang kakulangon sa pulong sa Dios at itong panahuna, mga kabaro, gihulipan kato sa mga pagpadayag sa Dios sa direktamente ngadto sa iyang mga katawhan, ngadto sa iyang mga katawhan nga mga magtotoo, no? God intervened directly sa iyang pagpadayag ngadto sa tao, mga katawhan atong panahon na. In the Old Testament, for example, God sent His messengers, the angels. And then, doon na pa'y mga beses ato, Angel of Jehovah, kanang gitawag og Angel of Jehovah, is actually visual representation of the kanang wala pa mahimong tao nga ikaduhang persona sa Ginoo nga mao ang atong Ginoong Jesucristo. There were many instances in the Old Testament that refers to the appearance, physical appearance of the Lord Jesus Christ. Pasabot og physical appearance na actual gyud nga nagpakita, dili kay
unod noon, no, o lawas noon nga pag pagpadayag, no, but actual gyud nga nagpakita si Ginoong Jesucristo as the representing the image of God in the Old Testament, no, in the Old Testament. Sa mas panahon ni Moises, for example, there was guidance from God with a pillar of fire, with a burning bush, no, presentation sa Ginoo. And then God visually was present with His people in Israel through the Shekinah glory na naa sa suod sa templo sa Holy of Holies. No? Direktamente yun. Karon, mga kabaro, ang Ginoo wala na magpadayag sa linawas nga paagi. Ngari ka na to, ngano man. Tungod kay ang pagpadayag sa Ginoo niya naman sa linawas nga paagi sa iyang mga pulong nga mao ang atong nabatunan nga Biblia. Mga na ang nahisulat sa Hebruhanon Kapitulo 1. Kung naamo anaan ninyo ang Biblia, mahimo ninyo basahon ang Hebruhanon 1:1-2. No nga sa unang mga panahon, ang Diyos nagpadayag sa nagkalain-lain nga paagi. Pinagi sa mga damgo, pinagi sa pagpakita sa iyang kaugalingon sa mga anghel ug uban pa, no? Apan sa kaulahiang maadlaw karon, pasabot sa ni Pablo sa iyang pagsulat ni anang bahin sa Hebruhanon, siya nagpadayag pinagi sa iyang anak through the Son. O kini atong mabalhin sa atong panahon na ron nga ang iyang anak nga ipasabot sa atong panahon ron mao ang iyang mga pulong, because Jesus Christ is the living word, gitawagon siya Logos. The living word which is now revealed as the written word which is the mind of Christ. Ug mao na ang pulong sa Dios, mga igsoon. So pareha ra ang kahigayonan nga gihatag sa Dios sa tao gikan sa daang pakigsaad, mga kabaro, ngadto na sa bag-ong pakigsaad. Okay? So, atong ipadayon eh, kay lapas naman itas time na to, no? Okay, so, dinhi lang sa ako taman. Human sa tulo ka punto dinhi nga gitawag o reasonable supposition sa point number 3. Magsugod ta sa point number 4 sa sunod na tong pagtuon ini. So, the Bible in its original languages is the exact record of the mind and the will of God. No, no more, no less. Klaro kayo nga punto, no? Okay, so dinhirata ko to ba mga kabaro? Pastor Bob. Og, yes, yes. Asa ko'y gamay nga pangutana ba? Oh, sige. Nag-isgot mo kita aning Bible dayon. Naka dungog mo ko, nakakita ko diya sa social media sa usa ka CFD nga nag istorya nga ang Bible daw is giclaim nila nga Catholic book tungod kay sila daw ang nagcompile, sila ang nagtranslate, sila ang nagbutang og mga chapter og mga verses sa Bible. So therefore ang Biblia is a Catholic book dayon. Sila ra daw mo'y dunay katungod nga muhubad o mutudlo nini ang mga Protestante na wala tungod kay dili ni ato ang libro kung dili ilaha ni. Asagod? Asagod na sa kasaysayan nga ila. Oh, kay mo man po ilang kuwan nga. Sa ato pa, ang tanang apostoles, katoliko. Oh, mo'y ilaingon. Mamuot man sa tana. Kanusa man yun magsugod ang katoliko, di ay?
Bitaw na diha sa social media. When did the Catholic Church begin? Okay, muna'y pangunta na. Og sila mo'y basihan, Pastor Bob, na mabasa man diha sa ilang mga encyclopedia, bitaw, na aman, Nga si Kristo, Katoliko. Nga si Kristo mo'y katukod sa kwan, Roman Catholic Church. Grabe bitaw na inyong, kanang inyong debater, kapareng diha sa Pilaran. Kanang sa Mateo, nga, pag-istorya sa Ginoo nga tong Pedro, no? Namingon si Ginoong Jesucristo nga ikaw si Pedro og nining batuha akong igatukod ang akong iglesia. Di ba mo na basihan nila sa Katolik, pagsugod sa Katoliko? O mo, okay, o dayon, paluapan nila sa Mateo. Mga encyclopedia. Paluapan nila sa mga encyclopedia. Nya mo na nga si Pedro may primerong papa. Oh, mao daw. Mamuot man sa tanang mga CFD ay pataka man lang na sila. Kanang grabe bitaw na inyo han, Peter Rias tagbilaran kanang pare diha. Malagi pero atubangon na siya kamaog yod mangangana siya. Anyway, kanang giingon diha mao lagi nang di mahimog ari ratas translation mo base sa original language yon. Unsa may giingon yon ni Kristo ngadtong Pedro? Ang giingon yon ni Kristo, ikaw si Petros, no? You are Peter, ikaw si Petros. Ang angan ko ni Pedro is Petros. Which is a small stone, gamay nga lagit nga bato. Bato gyapon pero gamay, no? Apan binisayon na to niya, i-combine na to sa Greek. Apan ni ini nga Petra og iyang gitudlo ang iyang kaugalingon sa original Greek translation niya na this is first person singular, no? And upon this rock, actually Petra, dako nga bato. Ikaw gamay nga bato, Pedro, upon niining dako nga bato, gatudlo sa siyang kaugalingon, akong igatukod ang akong iglesia. No? Asa man ni ana ang Katoliko nga pulong diha ni anang maong bersikulo? Wala. Sila ra gibutang o Katoliko nga pulong diha. No? Wa sa original na eklesia ang gingon. Walay Katoliko. Kanusa man nagsugod yun ang Katolik, which means universal daw. Okay, tugutan na to, universal na. Kanusa man na magsugod yun, kanang pulong nga Katolik. Nga wa may Katolik yun atong panahon sa ni Kristo o sa Biblia. Ang Katolik nagsugod na atong pag-integrate sa relihiyon sa Roma ngadto sa Kristiyanismo panahon ni Emperor Constantine. Emperor Constantine, which was about around mga 300 BC, 300 years between 200 to 300 years after Christ, diha magsugod ang pulong Katolik. Di langgot na magminaot, no? So, klaro man God. So, muna siya nga ang Biblia wala na'y relihiyon nga gisandigan nga ilan man ang i-claim nga kami ray tag-iya sa Biblia. Kamoy tag-iya sa daang pakigsaad, sa ato pa. Ang mga magsusulat nga silang Moises, mga Katoliko to, kay Kamuraman. Asa ko ng Katoliko, nagsugod 200-300 BC or AD, manggaling, after the Lord Jesus Christ or Anno Domini, nagsugod ng pulong ng Katoliko. Ayaw na lang may laloa, no? Okay, kanang inyong reliyon, sagol na, na? Sinagulan na ng inyong reliyon, dili na sinambugan, no? Dili na pure.
Muna nga ay di na lang ta, no? Kay ang maghisgota na muangkon man sad sila nga naa sila yung mga tradisyon nga wa sa Biblia. Oh. Kanang maong nga mga tradisyon mo nay sagol, no? Kanang pag ampo sa mga patay, kanang pag ampo sa rosaryo, mga sagol na na niya ang pag-ila sa Santo Papa, sinagula na na, may puli ni Kristo. May puli ni Kristo din sa kalibutan ron. Wala. Ang gipuli ni Kristo sa kalibutan, mao ang Espiritu Santo o ang iyang mga pulong. Mao na'y puli niya. Dili tao ang puli. No? So, mao na siya. Akong tubag na, Brad. No? Sige, Pastor Bob. Sunod lang ko yung uban. May oras. Sige. Sige, sige. Salamat, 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 Pastor Bob. Salamat. Okay. Walay sapayan. Salamat, Pastor Bob. Okay, okay. Salamat, Pastor Bob. Salamat, salamat. Pastor Ruel, sulod ka na lang, Pastor Ruel. Pag ready ka na, Pastor Ruel, mga 2 minutes. Salamat, Pastor Bob. Thank you. Pastor John na ba si Pastor Ruel? Wala, si Pastor Royce. Na daw. Okay, Pastor. Salamat. Nasa siya, Pastor Boyet. Wala. Wala siya. Oo, wala. Ah, sige, ako lang dalaw lang yung time. Okay, sayang po ng panahon. Salamat. Salamat.
Okay, mayong buntag sa tanan. Ako lang dalon. Ako lang dalon ang panahon ni Pastor Rowell kay wala dai siya. Okay, magbasa to diri sa buntag sa tanan. Yeah, Pastor James, may buntag sa tanan. Magbasa ta diri sa Hebrewanon 4 bersikulo 12 ug 13 nga nagaingon, kay ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duay sulab ug mudulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Sa pananaw sa Dios walay binuhat nga natago, hinunuwa ang tanang butang, sinuksan ug dayag sa mga mata niya, kay kinsa maghatag raon niya kitag husay. Kay mag-aatutas pagampo. Amahan na mo nga Diyos, niningatak na sa kabuntagon, kami magkaduol na usab diya sa imong balaan nga presensya, magpaubos kami sa imong mga kabubuton sa imong mga kinabuhi, ug salamat bisan man sa opportunity sa pagtuon sa imong pulong. Salamat sa teaching ministry of God the Holy Spirit nga magadihok sa among mga kinabuhi karon. Gamit ang mga alagad si ano nga paagi. Salamat sa imong pagpuha sa tanang mga babag. Diya sa tinuod nga pagsimba kanimo sa Espiritu sa kamatuoran. Kinintanan na kami natugyan, ginapasalamatan nga madawat. In Christ's name, amen. Okay, kadali ha, kay dili mao ang eyeglass nga kung masuot. Kadali lang. Wala mo kay mga pula dito sa katipuna, no? Kihatag naman doon, no? Standing on the table, standing on the promise, surprise my way. No, di ko na anak. Hey, mag-sugod ta. So nahuman naman kita tong sa the essence of the essence of the soul. Atong nakita ganto nga usa ka importante kayo nga bahin sa ato ang pagtuon gyud og unsaon nga ang pulong sa Dios musulod diri sa atong right lobe of the mentality. Nga din, mahimo nga norm and standard o mahimo nga kabahin sa itong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. So, atong natunan ka to, katong the frame of reference, memory center, categorical doctrine, vocabulary, conscience, momentum, o wisdom. So, karon atong ipadayon kini siya, din hikita karon sa the relation of the heart to thinking and perception. Unsa may mga gitawag na tog kalambigitan niini kining hisgutan nga heart or kining the soul streams of consciousness with regards to thinking and perception. Now nahibalo kita nga ang atong panghuna-huna kanunay kini siya nga ginagitawag na tog ginahati sa gitawag na itong divine viewpoint o human viewpoint. So, kung unsa kadaghan ang mga doktrina sa itong kalag,
mao kanay atong nakita ang advantages para sa usa ka magtutuo nga diin magmadaugon siya sa iyang Kristohanong pagkinabuhi. Kung unsa kagamay ang pulong sa Diyos diya sa iyang kalag, kana siya disadvantageous kana siya alang sa usa ka magtutuo tungod kay atong nakita ang daghang sulod niya na mo ang human viewpoint. So atong pagatunan kini siya, sugod kita sa divine viewpoint. Sa Romans 10:9-10, naghisgot kini siya mahitungod sa pagka-positibo, no? Or positive volition. Na atong pagabasahon sa makadyot, ang Roma Jesus, na ibigin ito sa Jesus, nagaingon din, he. Kay kung pinaagi sa imong baba, magasugid ikaw nga si Jesus mo ang Ginoo ug magatuo sa sulod sa imong kasing-kasing nga siya gibanhaw sa Diyos gikan sa mga patay, nan maluwas ikaw. Kay ang tawo magatuo diha sa iyang kasing-kasing aron mamatarong siya ug siya magasugid pinaagi sa imong baba aron maluwas siya. So atong nakita din he, ang gisgutan din is positive volition alang sa mga dili pa gyud magtutuo sa diha nga sila maga kumpisal sa ilahang baba, no, nga si Kristo Jesus naghulagway kana siya mahitungod sa pagka positibo, pagka positive volition nga pinaagi niya na nga nagatuo sila ug nagakumpisal sila sa ilahang baba nan mamaluwas sila. So nagasugod ang divine viewpoint sa usa ka tawo sadyang siya makakaplag sa kaluwasan. So ang unang divine viewpoint nga nasa iyang kinabuhi mao ang gitawag natog doktrina sa kaluwasan tungod kay nagatuo man siya sa gitawag kamatayon ni Kristo Jesus. Og bisan man sa pagkabanhaw ni Kristo Jesus. Nang hinumduman nato ang kamatayon ni Kristo Jesus sa cross, mao'y bugtong paagi alang sa atong kaluwasan. Ang pagkabanhaw ni Kristo Jesus mao'y naghatag kanato og kasiguruhan nga someday kung mamatay man kita pagkabanhawon usab kita niya, and then magkinabuhi na kita sa dayon o sa walay katapusan kauban sa Diyos. Ikaduha din sa divine viewpoint, muna ning nagsugod na ang gitawag na itong pagtuon sa pulong sa Diyos. Function of gap, okay na atong ibasihan, John 7:38, John 14:16, o bisa man John 14:26. Gitudlo sa kini ni Pastor Bob ganina gamay, no? Nga din ang grace apparatus for perception, nahibaluan na ito kinisya, nga dili kinisya at tungod sa human ability, kundili tungod kini siya sa grasya sa Diyos, nga din ang pulong sa Diyos wala nagadepende sa IQ sa tao, kundili nagadepende siya sa iyang pagka-positibo. Kung positibo siya nga makakaton sa pulong sa Diyos, din aduna siya teachability, aduna siya pagpaubos, aduna siya focus, concentration sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Nang trabaho sa balaang espiritu ang pagpasabot ng ito kaniya. Wala nagabase kini siya sa IQ, no? Sa kapasidad sa pagsabot sa usa ka tawo, kundi nagabase kini siya sa Diyos nun nga pamaagi nga diin mutudlo yun ang balaang espiritu sa usa ka tawo nga diin positibo sa pagtuon o pagkatuon sa pulong sa Diyos. Literacy, doctrine reside in the soul. Sa dihang ang pulong sa Diyos, imuhan ang masabdan, makinin sa operasyon ni Zeno. Sa dihang ang pulong sa Diyos, imong nadunggan, imuhan ang nasabdan, and then imong gituuhan, kini siya mo-transfer dito sa right lobe of the mentality. Ug mao kanang gitawag na tog cardia din hang area, no,
the heart, the essence of the heart. So ang pulong sa Diyos, dito siya mag-apuyo. Mao ka nang gingon sab ni David sa Psalms 119:11, ang imong pulong, gitipigan ko sa akong kasing-kasing. Now, ang pagtibig sa pulong, dili mahitabo nga tipigan diri sa ato ang physiological heart. Tungod kay ang atong physiological heart, dili man ni siya makamemorize, no? Ang gisgutan din ni David, gitipigan ko, gimemorize niya siyang kasing-kasing, nagisgut siya mitungod sa right lobe of the mentality. Heart, no? Which is the right lobe of the soul. No? So, ang iyang gisgutan din ha, muna ng panahon na ang doktrina nagapuyo diya sa ato ang kalag. Doctrine resides in the soul. Mausap ka nang gihisgutan diyan ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians 2:16 nga ang pulong sa Diyos mao ang panghuna-huna ni Kristo. So ang pulong sa Diyos sa diyang misulod na diyan sa atong kalag, nahimu kini siyang mind of Christ sa tagsa-tagsa na ito kakinabuhi. Busa every time na nagatuon kita sa pulong sa Diyos o gatong nasabtan ang pulong sa Diyos o sa diyan nga atong gituhan ang pulong sa Diyos, na ay mind of Christ nga bisulo diya sa atong kalag. Mahimo siyang normal standard. So ang resulta niya na is the transformation of the mind. Mao ka nang gitawag na ito na ay transformation sa atong panghuna-huna. Huwag mausap ka nang gisgutan din na sa Roma 12:2. Sumala pa sa Roma 12, versikulo 2. Ayaw ka mo pagpahiuyon ining panahon na sa kalibutan, kundili usbahin noon ninyo ang inyong kaugalingon, pinagi sa pagbago sa inyong salabutan, aron inyong masuta kung unsa ang maayo, ug hinangpunon ug hingpit nga kabubuton sa Diyos. So, adunay mahitabo sa atong kinabuhi sa diyang ang pulong sa Diyos naghinahinay nagsulod diri sa atong kalag. So every time nga nagatuon kita sa pulong sa Diyos, ang pulong sa Diyos naghinahinay og sulod diri sa atong kalag. Dili man gyud automatic gyud no nga mudaghan dayon ang sulod, kun dili matag karon og unya sa diyang magatuon kita og pulong sa Diyos. Hinahinay siya increase, no? Murag buildings nga nagsugod ang usa ka building sa gitawag na tog hollow block, usa ka hollow block. Adin ang hollow block gidugangan og another hollow block hantod nga ang usa ka building, nahimong building nga din which is composed of many hollow blocks, no? Sa samang pamaagi ang ato ang kalag atong nakita kini siya, na build up kini siya sa doctrine nga atong gitun-an, then doctrine, hantod nga daghan ang mga doktrina nga misulod diya sa atong kalag. O sa diyang ang doktrina nakasulod na sa atong kalag, mao ka nang nagkinabuhi na kita bis sa mga doktrina nga nasa atong kalag. Mao ka nang nakapatransform ka na to. Mao ka na yung nakapausab ka na to, ang pulong sa Diyos nga nagapuyo sa atong kalag. Hinumduman na to ha, dili siya mapuyo sa atong kalag kung wala na to gituuhan. Buti pa sabot, primero, ang proseso niya is operation ni Z. Nadunggan na to, either nadunggan na to, nakita na to, gitudlo sa atong pastor teacher, nasabta na to through the teaching ministry of God the Holy Spirit, and then sa diyang nasabta na to, gituuhan na to. So, sa dahang gituhan na to, ang pulong sa Diyos, may transfer na dire sa right lobe, nahimo siyang full knowledge or epinosis. O, muna na siyang ready for launching na siya. Buti pa sabot, ready for application na ng pulong sa Diyos. Nga na, nagapuyo na sa atong kalag. So, mo ka na ang nakapatransform. O, ang resulta niya na, hinumduman na to nga the word of God is the mind of Christ. So, mao ka na nga maghinahinay o kahulma ang kinaiya ni Kristo Jesus sa atong kinabuhi. Maghinahinay o kausab ang atong kinabuhi into Christ-like character. Kaya nga naman, ang pulong sa Diyos nga nagasulod sa atong kinabuhi, mao man ang mind of Christ.
ug busa ang resulta niya na sa punong sa Dios nga nagasulod sa atong kalag mao ang gitawag natong the character of Christ. So the mind of Christ, the fruit of the Spirit nga makita sa Galatians 5:22-23, and then mao na nang panahon ang atong kinabuhi aduna ni tinuod nga kabag-uhan. Dili na bag-o kita, nagreforma kita sa atong kaugalingon nga pamaagi, kundili na transform kita into the newness of life because of the word of God nga di nagapuyo diya sa atong kalag. Ug ang resulta niya na muna nang sinugdanan sa gitawag na tog the pleroma believer. Usa ka magtutuo nga mitubo nga to sa pagkahamtong. Buti pasabot nga tungod sa kadaghan sa mga doktrina nga nagasulod sa atong kalag, pinagi sa pagtuon sa pulong sa Dios sa gate four of the divine dynasphere, itong gisgutan dito perception o Bible doctrine and application of Bible doctrine sa gate four sa divine dynasphere, sa sige natong tuon, kadugayan natong tuon, motong mujam kita sa gate number 5 nga mao gitawag natog spiritual self-esteem, which is the beginning of spiritual adulthood. Motoy sinugdanan sa gitawag natog maturity ang spiritual self-esteem. Ug dinhan na nagasugod ang ato ang paghigugma sa Dios. Tinuod nga nanadyo kay personal love for God. Kadayang miabot kita sa spiritual self-esteem. Niyan ang panahon na imuhan ng nasabtan o kinsagid ang Diyos ngayon mong gituuhan. Nasabtan na nimo o unsa siya kamaayo sa imuhang kinabuhi. Nasabtan nimo o unsa siya kagrasyoso. Dili siya mutalikod kanimo, dili siya magabiya kanimo, magkauban siya kanimo. O nga ang imuha usab nga pagtuo o pagsalig nga to kaniya, nagaligunan, nagaligdong. Ug busa dili na matandog ang imong pagtuog pagsalig ngadto sa Dios. Ug tungod niya na mabati na nimo nga ang imong kinabuhi nanay gitawag na tog pagpakig fellowship kauban sa Dios. Dinhan nimo may experience nga ikaw nagkinabuhi na kauban sa Dios. So muna na ang gitawag na tog fellowship with God. And probably, kung magatubo pa yun, matawag na itong intimacy with God. So, may kalainan ang fellowship with God o ang intimacy with God. Tungod kay ang fellowship with God, pwede nga niya ng panahon, adunay kay pagpakig-fellowship kauban sa Diyos. Apan kapag maghiskod kita ang intimacy with God, buti pasabot nga ang Diyos, monagyo'y pinaka-importante sa iyong kinabuhi. Nanakay close ni sa Diyos. Nanakay pagpakigsandurot sa Diyos. Matagkaroon ako niya. So, mo ka nang isgutan sa Galatians 5:22-23, the fruit of the Spirit, mo ka nang character of Christ, o sa Ephesians 3:19, nag-isgut may tungod sa pleroma believer, the fullness of God, na nagapanghitabo na sa atong kinabuhi. Now, mo ka na siya ang sa gitawag na itong divine viewpoint. No? Actually, dinhagyan magkasugod ang gitawag na itong espirituhanon nga pagtubo, espirituhanon nga paghamtong. Now, isigutan na itong kadyot kining human viewpoint kasi sa atong thinking manggo, dili manggo na ito, pwede nga maitsapwira po ang gitawag human viewpoint. Bisan unsa na kadaghan sa mga pulong sa Diyos diya sa imuhang kalag, napaghihapoy panahon nga mo dominar pa ang gitawag na itong human viewpoint. Though atong nakita, mas dominante ang pulong sa Diyos kung ang pulong sa Diyos gituuhan na diha sa atong kalag kay magkahilis man itong human viewpoint. Katong mga panganduin ni mga kalibutanon, katong gitawag na itong mga panganduin nga paglipay-lipay sa kalibutan, mahina-hinay man itong kawala, mahina-hinay itong kahilis, sa dihang masabtan nimo ang kaimportante sa pulong sa Diyos. O ma-priority nimo ang gitawag na itong mga espirituhan ng mga butang.
So kana lagi kong ang pulong sa Dios mas daghan na kaysa gitawag na tog mga human viewpoint. So damor nga magkadaghan ang divine viewpoint dia sa tong kalag, damor magkahilis ang gitawag na tog human viewpoint. So magkagamay ang gitawag na tog panglantaw nga kalibutanon. So sa human viewpoint usahay kung di nato masabtan kini siya, murag ang gid-anggid gihapon sa gitawag na tog spirituality pero dili di ay, no. Halimbawa kining gitawag na tog morality, no. Kung atong i-anggid-anggid ang duha ka klase nga tao, ang usa ka tao nga espirituhanon nga nagkinabuhi bisa divine viewpoint, bisa pulong sa Dios sa iyang kinabuhi nga iyang gi-apply, iyang gi-practice, o kining usa ka tao pod nga nagkinabuhi pod siya nga matarong base sa iyang nasabtan sa gitawag na tog tawhanon nga panglantaw, kung itapad sila, murag papareha ra ang ilahang kinabuhi. Apan ang Dios mo'y nakaila sa ilaha. So nay tao nga kung imong pagatanaon, matarong pod siya, maayo pod siya. But ang iyang kaayo is based sa iyang kaugalingon nga gitawag na tog pagkinabuhi. Energy of the flesh. Pag itapad po nato sa usa ka tao nga nagkinabuhi po nga matarong tungkol sa iyang divine viewpoint, murag anggid-anggid ra sila. Pero ikaw mismo, kung nakasabot ka sa doktrina, nakasabot ka sa pulong sa Dios, imuhang ma-identify. Ma-identify nimo ang moralist, ang legalist, o bisa man katong self-righteous person. Sa usa ka tao nga gitawag na tog spiritual, no. Sa usa ka tao nga diin nagkinabuhi nga espirituhanon. Dili bisa morality, legalism or self-righteousness. Now, kining tulo, human viewpoint, morality, legalism ug self-righteousness. Atong makita kini siya bisa man sa Isaiah 64:6 ug sa Romans 3 nga gisgutan kini siya nga ang tao nagahuna-huna gin sila nga nagabuhat po sila mga matarong pero sa mata sa Dios di ay walay bili. Sa mata sa Dios sama lamang sa trapo ang ilang mga pagkamatarong. So usay makita nato kini siya sa dili magtotoo, no. Dili nato pwedeng mayon kita nga i-generalize nato nga dili magtotoo. Kuan gyud kanang doubt gyud kayo sa society, no? Na yung mga dili magtotoo nga kung atong pagatanaon, nagtinarong po sila pinagi sa the laws of divine establishment. Gisunod po nila ang laws of divine establishment. Apan, lahi manggod ang gitawag na tog katong divine viewpoint tungod kay yes, nagsunod siya sa the laws of divine establishment. But dili lang pinasikad sa balaod sa yuta, kundili pinasikad usab sa protocol plan of God. Nga diin, tungod sa sistema, nga dili sistema nga kalibutanon, kundili sistema nga Dios nun, nga dili sa protocol plan of God, nagkinabuhi siya nga matarong because of the power of the Holy Spirit inside him. Ang balang espiritu nga nagkinabuhi, nga nasa sulod siya ang kinabuhi, nag-function siya. Tungod kay wala niya gi-grave, wala niya gi-quince. Sabot, wala siya personal nga sala. Kay hinumduman na to, kung ang usaka tao nagi personal nga sala, either mental, verbal, or overt, ang balang espiritu, dili siya ka-function. Nag-grave siya or either na-queen siya. So kung ang usa ka magtotoo, nag-grave niya ang balaang espiritu or na-queen niya ang balaang espiritu, nan, pwede siya nga magkinabuhi nga matarong, apan ang iyang pagkinabuhi nga matarong, sama ra sa kadtong usa ka dili magtotoo nga nagkinabuhi pug matarong, nga din, sa mata sa Dios, wala ra pud gihapoy pulos.
ug mo ka na nga adunay kalainan ni ining duha, no? Pwede nga ang usa ka magtotoo mo produce gihapon siya morality or self righteousness apan dili gitawag na tog spiritual. Sama sa usa ka dili magtotoo, ang kalainan lang kay ang dili magtotoo automatic gyud nga dili spiritual. Bisan pag unsa ang himuon, dili gyud spiritual. Pero ang usa ka magtotoo, pwede pud siya nga bisag nagbuhat nini nga dili spiritual. Mahimo lamang ang usa ka magtotoo nga spiritual sa dihang nag-follow siya sa protocol plan of God, doing a right thing in a right way, nga diin ang iyang pagbuhat o ang iyang pagpangalagad sa Diyos nagabase sa pulong sa Diyos nga dapat limpyo siya sa tubangan sa Diyos. Ang balang espiritu nagalihok siya ang kinabuhi o sa dihang nagalihok ang balang espiritu siya ang kinabuhi, siya nag-function pinagi sa pulong sa Diyos nga nasa iyang kalag. Kaya ang balang espiritu nagatrabaho man sa atong kinabuhi based sa mga word of God nga nag-reside diha sa atong kalag. So, muna no, kung atong itandi sila, murag sa pagtanaw sa tao, murag pareha lang. Magtanaw ka sa yaha, uy, mayo mo po lang siya gawi. Magtanaw po ka Kristohanon, mayo po do gawi. Pero pwede nga ang Kristohanon, nga diin kung atong tanawon, human viewpoint ang iyang pag-practice, pero pwede po nga divine viewpoint. So mula na kalainan sa Kristohanon o sa dili Kristohanon. Ang Kristohanon na i-option siya nga divine viewpoint, samantalang ang gitawag na tog ang dili Kristohanon, human viewpoint lang yun ang iyang makuha. So kita nga mga Kristohanon, ato sang ipadaplin kayo ang mga dili Kristohanon, focus kita sa mga Kristohanon. So ang mga Kristohanon, mao kini ang atong pag mao ni ang atong strive karon, no? Mao kini ang atong pagpaninguha o pagpaningkamot. Nga dili kita mabutang sa human god kundi dili nakita sa divine god. Ang human god mao kanang gitawag na tuog mga human viewpoint. Apan ang divine god mao kana ang gitawag na tuog divine viewpoint. Nagabase kita sa divine viewpoint. So, palayin kita diri sa human viewpoint, no? Parehan nining gitawag na tog thinking of atheism, kining thinking of atheism, kiniklaro gini siya sa mga dili magtotoo, no? Sa Psalms 14 verse 1. Katong mga tao nga nagatuo nga walay Diyos, sumala sa kasulatan, buang-buang, no? So kung naay mga tao din ha nga dili nagatuo og Dios, sama sila sa buang-buang. So gitawag ka nagsiyag thinking of atheism, so klaro ka na siya nga human viewpoint. Apan adunay gitawag na to kining gitawag na to ambitious thinking. Ang ambitious thinking kung atong pagatanaon, naay mga ambisyon nga maayo, napoy ambisyon nga dili maayo. Naay ambisyon nga gitawag na tog pangkalibutan o naay ambisyon nga pang eternal. Halimbawa, kung aduna tay mga ambisyon nga either mahimo batang doktor, mahimo batang lawyer, mga ambisyon man na siya, no? Kung dili nato na siya i-mix sa spirituality, na mahimo gina siya nga human viewpoint. So sa itong paningkamot nga mahimo kitang lawyer, wala nato gi-appeal ang Diyos sa ato ang mga paningkamot, mahimo siyang human viewpoint. O mahimo kitang doktor, mahimo kitang engineer, o mahimo kitang accountant, no? So mga pangandoy man na siya, dili ba yan siya mali? Mahimo kitang dato. Mahimo kitang sikat. Ano ka na? Atong tanawin ka na siya kung provision last ba na siya, no? So, mga human viewpoint man na siya. Mahimo kitang mga gitawag na to tao nga naigahom.
So mga ambition na siya. So sometimes na focus kita sa mga ambisyon nga kalibutanon. Apan adunay ambisyon nga gitawag nato og langit nun. Mao ka na siyang eternal. Halimbawa, ang una nimong pangandoy mao nga magatubo ka nga tos pagkahamtong. Magatuon ka sa pulong sa Diyos. Priority nimo ang pagtuon sa pulong sa Diyos para masabdan gyud nimo og unsa gyud ang kinabuhi. Mga good ambition siya, no? Mga espirituhanon nga ambition siya. Para nang gusto ka nga magatubo sa pagkahamtong, ambition man na siya. Wala man siguro usan nato dire nga nagapangandoy nga magiging reversionista. Naaba, murag wala gyud siguro. So ang tanan nagapangandoy gyud nga mugrow gyud kita, magatubo kita. So gwapo man siya nga mga pangandoy nga magatubo kita nga tus pagkahamtong. And then siguro ang uban dinhi nagahuna-huna gyud nga pagabot niya sa Bema Seat Judgment nga dili kita maulawan. Sa mapananitan sa gisulat ni Apostol Pablo sa Philippians 1:20. O kung saan gisulat ni Apostol Pablo diri atong pagbasahon. Matod pa ni Apostol Pablo sa verse 20 sa Filipos Kapitulo 1. Maingon nga mo'y akong mainitong pagpaabot o paglaom, nga ako dili gayod magakaulaw. Hinunua, nga inubanan sa tuman nga kaisog, karon og sa kanunay. Ako magapasidungog kang Kristo, dinhi sa akong lawas, bisan pa kon pinagis kinabuhi o pinagis kamatayon. So, excuse kadali, ha? Kadali lang. So padayon kita no. Natong nakita din hi nga kini siya nga pangandoy eternal kini siya. Nga din si Apostol Pablo dili gyud niya gusto nga sa pagatubang unya niya kang Kristo Jesus nga maulawan siya. So alang ka natong tanan usab din hi pangandoy man nato na nga pag motubang na niya kita sa hukmanan ni Kristo, yes, kanang aduna kita yung mga nahimu o nga dili kita maulawan. Kaya ilisubi po na nga someday pag atubang niya nato kang Kristo Jesus dito, then wala na itong ma-perform ang itong mga dapat pag-abuhaton. Wala kita nagkatubo ng itong pagkahamtong. So ang resulta niya na loser kitang believer. Ug busa si Apostol Pablo nagahagit ka nato nga ang iyang mainiton jud nga mga hagit nganhi kanato nga sa pagatubang niya nato sa hukmanan ni Kristo nga dili kita maulawan. Dili kita bulingit, no? Kaya ang kabubuton yun sa Diyos sa tuwa nga magkinabuhi kita diya sa gitawag na itong experiential nga pagkamatarong. Dili pa man tahingpit, apan mao ka na nga nasa itong panghuna-huna
nga magkinabuhi gyud kita nga uyon sa kabubuton sa Dios. So hinumduman nato nga bisan man ang Jude 24:25 usa kanindot nga panahon ni ana nga mabuton niya ang panahon nga ipresenta kita dito sa kahitasan nga blameless, no? Yes, automatic kita nga mahimong ultimate sanctified sa dito na ta sa taas. Pero sa experiential na tong sanctification, failure kita. So, importante nga masabta na tong ang Diyos nagadahom yun sa ato ang kinabuhi nga magkinabuhi kita nga experientially sanctified. Mao ka ng phase 2 plan of God. Ang kabubuton yun sa Diyos sa atong phase 2 plan nga magkinabuhi kita nga uyon sa kabubuton sa Diyos. Huwag magsugod ka na siya sa atong thinking, magsugod ka na siya sa atong panghuna-huna, huwag nga ito na sa atong action. So, mo ka ng kang Apostol Pablo, no? Nga ang iyang pangandoy nga diligid siya maulawan sa umalabot ng mga panahon. Sa dihang matubang na siya kang Kristo Jesus. Sa samang pag-iusab, alang ka na itong tanan, mo'y atong handom, nga sa dihang matubang na niya kita sa Bema Seat Judgment. Nan, usa ka dakong kalipay sa niyana nga panahon nga kita naga atubang sa hukmanan ni Kristo Jesus nga diin dili kita maulawan. Dili kita bulingit, no? Dili kita nagkinabuhi sa carnality. Katong gito doon ni Pastor Jongjong kaganina, no? Nga lay mga cognizant sin ug nay ignorant sin, no? Yes, sa ignorant sin, responsible paghihapon ta, no? So sa ignorant sinning, nay mga sala nga atong nabuhat nga sometimes wala nang tumabantay. Siguro sa ato alang panghuna-huna. Pero kanang cognizant sin, klaro kayo nga sala, nga ato pa yung pagabuhaton, kana nagpasabot na gyud nga napay problema ang ato ang spiritual life. So dili lamang niya na, no, sa gitawag na to mga ambisyon nga espirituhanon nga pag adto na niya nato nga to sa eternity nga adto na po tay reward. Rewardable ta. Dili lang kay naata dito, yes, nindot naman ang naata dito ba kay lunlun kalipay na guna dito. Pero mas malipay yun ba yun? Mas may kalainan ba yun? No? Kaya dito mangu sa eternity, dili mangu ta equal. Now, nga nung dili man ta equal dito, nga pareha naman ta luwas, pareha naman ta balaan, no? Pareha naman ta naas langit. Dili ta equal dito tungod kay ang basihanan sa ato ang posisyon dito sa taas, nagabase man sa ato ang pagpangalaga diri sa yuta. Nagabase sa atong pagkinabuhi diri sa yuta. Ug giun sa nato pagkinabuhi nga Kristohanon diri sa yuta. Buti pa sabot nga tinuod gyud nga naga-aplikar kita sa pulong sa Dios sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Gikinabuhi nato ang pulong sa Dios. Ug nagkinabuhi kita ang atong Christian way of life, genuine, tinuod, tungod sa pulong sa Dios nga nagapuyo diha sa atong kalag. So, may mga ambisyon nga pangandoy. Kining kalibutan nun, temporary raman lang gud ni, no? Halimbawa, engineer ka. Sa kalibutan, mayo man ang engineer, makatabang mo na sa imuha, kay siguro guwapo kang trabaho, dako kang sweldo, siguro gaan-gaan imuhang trabaho, attorney ka, siguro kung wala lang ka nag-compromise nga lawyer, dili lang ka liar, nindot po na siya, no? Dako kang income. Gwapo ka o posisyon siguro sa yuta. Siguro makatabang ka sa uban.
Dili lang sa bahandi, kundi bisan man sa mga legal matters. So, lawyer ka. O ka doktor, no? Unsa pang mga posisyon nga itong daang konsiyota. Pero kana siya, hinumduman na to, nga, kung dili na to na siya i-mix nga to sa spirituality, ang atong pagka-engineer, ang atong pagka-doktor, o atong pagka-lawyer, purely mahimo siyang human viewpoint. Buti pa sabot nga wala ra gihapon siya'y nada. Wala ra gihapon siya'y pulos sa tubangan sa Diyos. Okay na tong na-engineer ka, o okay na tong na-lawyer ka, na-doktor ka, o unsa man imong posisyon, o na-dato ka, sa dihang imong gigamit ang imong profession, gi-apply nimo ang imong pasto plan of God, gi-apply nimo sa imong Christian way of life, ang imong pagka-engineer, ang imong pagka-doktor, ang imong pagka-lawyer, sa imong Christian way of life, gibuhat nimo ang tanan for God's glory and honor. Mao ka nang giingon diha sa Colossians 3:23. And whatever you do, do it all for the glory of God. So, yes, kinahanglan nga ang atong mga nakabot sa kalibutan, atong i-intriga gihapon ka na siya, atong i-submit ka na siya dito sa kabubuton sa Diyos. Kaya kung wala ka na siya masubmit nga to sa gitawag na itong kabubuton sa Diyos, purely mahimo siyang human viewpoint, wala siya value dito sa eternity. So, anhi kita karon sa the facets of the heart, no? Napabatay time? I'm sorry, no? ang atong oras di, insakto na di ay, no? wala akong nakarilo, pero diri sa kwan, alas 12 na di, alas 12:05 na gani di ay. Okay, so din hindi lang sa tama ng atong pagtuon, o salamat guys sa inyong tanan. Magapanghinaot kita ng padayon gud kita ng magdinasigay diha sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Kaya maulang ginin paagi nga din magatubo kita sa pagkahamtong o nga magkinabuhi kita nga tinuod nga Kristohanon. Okay, salamat. Salamat, Pastor Bed. Salamat, Pastor. Salamat sa kanan, Pastor Arno. Salamat, Pastor Bed. Salamat. Salamat, Pastor Bed. Salamat. Salamat, Pastor Bed. Yes, Lloyd. Salamat po, Pastor Bob. Pastor Jong, salamat po. Salamat. Salamat sa ating tanan. So, salamat gyud sa mga opportunity. Yes, atong takupon kini pinagi sa pag-ampo. Mag-closing prayer kita. Amahan na mo nga Diyos, salamat gyud sa panahon nga gihataganhi kanamo. Din kami nakatuon sa imong pulong. Salamat sa imong grasya, sa imong gugma ug sa imong kaayo sa padayon nga pagdasig sa matag usa nimo ka mga kanakan. Ginauli na mo ang mga pagpasalamat, pagdaig, paghimaya ang anak kanimo. Pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Hey, Bye-bye. Pasumab, ibook na ka pasumab, ha? Okay lang. Ibook na lang siya sa... Pastor Jess, bye-bye. Salamat. Okay, bye-bye. Bye-bye.